Adto kita sa mga taga-Roma Kapitulo 3. Mga taga-Roma Kapitulo 3. Mga taga-Roma Kapitulo 3. Basahon nako gikan sa bersikulo 19. Karon nahibalo na kita nga bisan unsay gisulti sa kasuguan, kini gisulti ngadto sa mga anaa sa ilalom sa kasuguan. Aron ang matag usa ka baba masapungan og aron ang tibuok kalibutan mahisakop ilalom sa paghukom sa Dios. Kay sa atubangan sa Dios walay tawo nga pagamatarungon pinaagi sa mga pagtuman sa kasuguan. Kay pinaagi sa kasuguan nagaabot hinuon ang kahibalo mahitungod sa sala. Apan karon ang pagkamatarong gikan sa Dios, gikapadayag gawas sa kasuguan o gikapamatud-an man gani kini sa kasuguan og sa mga propeta. Ang pagkamatarong gikan sa Dios pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo alang sa tanan nga magatuo. Kay walay kalainan sa Hudiyo ug sa Hentil, sanglit nakasala man ang tanan ug nakabsan sa himaya sa Dios. Sila pagamatarungon pinaagi sa iyang grasya, ingon nga gasa pinasikad sa pagkatinubos tungod kang Kristo Hesus. Kung tan-aw ninyo kining bahina, sa hunahuna nako, ang unang bahin sa akong sermon karong adlaw, medyo lisod nga sabton, apan niining taknaa, kinahanglan natong itandi og pamalandungan ang kasuguan o grasya. Sulod nining maong konferensya, nadungog nato nga gihatag sa Dios ang kasuguan sa kalibutan aron makasabot ang tao nga siya usa ka makasasala. Busa, kung tanaw ninyo dire sa bersikulo 19, nagaingon, karon nahibalo na kita nga bisan unsay gisulti sa kasuguan, unsa man ang gisulti sa kasuguan, unsa may gitudlo kanato sa kasuguan. Mao kini ang pangutana. Kini gisulti ngadto sa mga anaa sa ilalom sa kasuguan aron ang matag usa ka baba masapungan ug aron ang tibuok kalibutan mahisakop ilalom sa paghukom sa Dios. Pagahukman katong naningkamot nga mabuhi pinaagi sa pagbantay sa kasuguan. Mao kini ang punto. Busa, nagsulti kanato ang kasuguan nga napalad ang tao alang sa paghukom. Bersikulo 20. Kay sa atubangan sa Dios walay tawo nga pagamatarungon pinaagi sa mga pagtuman sa kasuguan. Ana kini sa atubangan sa Dios. Gisulti nga kung wala kita na ila ingon nga matarong sa atubangan sa Dios, dili kita makatindog sa atubangan sa Dios. Katong dili matarong, dili makatindog sa gingharian sa Dios. Ang gingharian sa Dios mao ang kalibutan diin gapuyo ang Dios. Matarong ang Dios og balaan. Busa kinahanglan nga mamatarong kita sama sa Dios aron makaadto kita sa gingharian sa Dios. Apan pinaagi sa mga buhat sa kasuguan, walay usa ning kalibutana ang pagamatarungon sa atubangan sa Dios. Mao kini ang gisulti kanato niining bahina. Busa, ang tanan dinhi sa kalibutan naningkamot pag-ayo nga mabuhi sa matarong nga kinabuhi. Masanglitanon kini sa tanang relihiyon. Gisulti na nako kini sa pipila ka mga higayon. Apan ang mga reliyon mao ang pagsulay sa tao nga mahimong matarong pinaagi sa iyang pagpaningkamot og kaugalingong kusog. Ingon ni ana ang relihiyon. Apan imposible gayud kini. Bisan unsaon pa pagpaningkamot sa usa ka tawo
o bisan unsa pa nga pagpanglimbasog ang buhaton niya, dili niya mapamatarong ang iyang kaugalingon. Dire sa bersikulo 21 giingong, apan karon ang pagkamatarong gikan sa Dios gikapadayag gawa sa kasuguan. Karon ang pagkamatarong gikan sa Dios gikapadayag gawa sa kasuguan. Tan-awa kung unsa ang gisulti dire. Medyo lisod kini sabton apan giingon nga ang pagkamatarong sa Dios, ang pagkamatarong diin matarong ang Dios na padayag. Kinahanglan mabatunan sa tao ang pagkamatarong sa Dios. Ang pagkamatarong sa Dios nga nadayag aron mahimong matarong, ingon nga matarong ang Dios aron makahimo sa pagtindog sa atubangan sa Dios og makahimo sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Busa kung basahon pa ninyo dire sa bersikulo 21, apan karon ang pagkamatarong gikan sa Dios gikapadayag gawa sa kasuguan o gikapamatud-an man gani kini sa kasuguan og sa mga propeta. Mga 30 katuig na ang milabay, samtang gabasa ako o gahuna-huna bahin nining bersikulo 21 nga ako naluwas. Nga ako naluwas apan karon ang pagkamatarong gikan sa Dios gikapadayag gawa sa kasuguan. Kasagaran naningkamot pag-ayo ang mga tao aron mahimong matarong. Apan kana mao ang pagkamatarong sa Dios, ang pagkamatarong sa tao. Naghalad si Cain og mga abot sa iyang pag-uma, ingon nga sakripisyo ngadto sa Dios. Nagpaila kini sa pagkamatarong sa tao, apan wala giila kining pagkamatarong sa tao sa atubangan sa Dios. Walay paagi nga maila kini. Bisan unsa pa kamatarong o kamaayo ang usa ka tawo niining kalibutan gikan sa relihiyosong hunahuna sa mga mata sa Dios, walay gibuhat kanang tawhana kun dili sala og dili siya maila sa atubangan sa Dios. Busa gipadala sa Dios ang iyang pagkamatarong sa kalibutan, ang pagkamatarong diin iyang gisulob sa tao. Napadayag ang pagkamatarong sa Dios ngadto sa tao aron madawat niya ang pagkamatarong sa Dios og tungod ni ana mahimo nga matarong, ingon nga matarong ang Dios og makatindog sa atubangan sa Dios og makaadto sa gingharian sa Dios. Sa miaging adlaw nakatuna nato nga sa diha nga giola ni Jesus ang iyang dugo sa cross og namatay, napasaylo ang tanan natong mga sala. Pinagi sa iyang dugo o gibayran niya ang bayad alang sa atong mga sala. Mao gayud kini ang atong giunahuna. Kana nga kamatuoran usab gapasabot nga sanglit giola ni Jesus ang iyang dugo gahatag og kapasayloan sa tanan natong mga sala o gapapas sa atong mga sala. Tungod niya na nahimo kitang matarong. Apan sa hunahuna nako, kinahanglan natong hunahunahon kini sa mas detalye pa. Bersikulo 22. Ang pagkamatarong gikan sa Dios pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo alang sa tanan nga magatuo. Alang sa tanan nga magatuo. Moabot ang pagkamatarong sa Dios niadtong mituo. Moabot ang pagkamatarong sa Dios niadtong nagatuo pinaagi sa pagtuo kang Hesus. Sa diha nga motuo ang mga tao kang Hesus, moabot kanila ang pagkamatarong sa Dios. Tungod niana giila ang tao nga matarong, ingon nga matarong ang Dios og makahimo sa pagtindog sa atubangan sa Dios. Unya sa bersikulo 24 giingong, sila pagamatarongon pinaagi sa iyang grasya, ingon nga gasa pinasikad sa pagkatinubos tungod kang Kristo Hesus. Giingon nga libre, walay bayad. Gihatag kini kanato pinaagi sa iyang grasya. Usa ka butang ang grasya
nga gihatag nga walay bayad. Sa dihang giingong, sila pagamatarungon pinaagi sa iyang grasya, ingon nga gasa. Nagpasabot kini nga pinaagi sa grasya sa Dios na ila kita ingon nga matarong. Adto kita sa mga taga-Roma kapitulo 10. Mga taga-Roma kapitulo 10, basahon ako gikan sa bersikulo 2. Kay saksi ako nila nga sila adunay kasibot alang sa Dios, apan kini mo'y kasibot nga wala duyugi sa kahibalo. O kay wala man sila himbang kaagan, mahitungod sa pagkamatarong nga nagagikan sa Dios, og nagapaningkamot sa paghimo sa ilang kaugalingong pagkamatarong. Wala sila magpailalom sa pagkamatarong nga iya sa Dios, kay si Kristo mao ang pagkatapos sa kasuguan aron mamatarong ang tanan nga may pagtuo. Tanawa kung unsa ang gisulti dire, adunay duha ka matang sa pagkamatarong. Sa niini nga bahin, gipakitaan kita sa duha ka matang sa pagkamatarong. Ang matarong nga mao ang gipakamatarong, og adunay duha ka matang sa pagkamatarong. Una mao ang pagkamatarong sa tao, og ang ikaduha mao ang pagkamatarong sa Dios. Busa gingon dire, kay saksi ako nila. Naghisgot kini niadtong tanan nga mituo sa Dios, nga sila adunay kasibot alang sa Dios. Unsa nga matang sa kasibot kini? Nagpadayag kining maong kasibot sa diha nga mutambong kanunay ang mga tao sa mga morning prayer. Nagahimo og tibuok gabi nga pagampo og magahatag og daghang donasyon sa ilang simbahan. Naningkamot usab sila pag-ayo alang sa Dios, apan unsa man ang gisulti diri. Giingong, apan kini maoy kasibot nga wala duyugi sa kahibalo. Sa laing pulong, walay himbang kaagan kini nga kasibot. Usa ka kasibot nga dili base sa kahibalo. Usa kini ka kasibot nga kulang sa kahibalo. Adunay butang diin walay himbang kaagan ang ingon ni ana nga mga tao, ignorante gayud. Unsa man kini nga wala nila mahibalo. Wala sila mahibalo sa pagkamatarong sa Dios. Mao kana ang gisulti dire, dili ba? Sa bersikulo 3, og kay wala man sila himbang kaagan mahitungod sa pagkamatarong nga nagagikan sa Dios og nagapaningkamot sa paghimo sa ilang kaugalingong pagkamatarong. Busa ana kining duha kamatang sa pagkamatarong, ang ilang kaugalingong pagkamatarong ug ang pagkamatarong sa Dios. Unsa man ang ilang kaugalingong pagkamatarong? Kini mao ang ilang pagpaningkamot nga dili makasala, ang ilang maunongong mga pagampo og pagkanta og alawiton, ang ilang kadasig sa pagtuman sa kasuguan. Mao kini tanan ang pagkamatarong sa tao. Bisan pa ana sa mga tao kining dakong kasibot, kung wala ang kahibalo sa pagkamatarong sa Dios, walay kapuslanan kining tanan. Wala giila kini sa Dios og ingon nga resulta, mituo karon ang mga tao kang Hesus, apan mituo sila kaniya sa relihiyosong paagi. Murag adunay dako kayo nga gidaghanon sa mga tao nga mituo kang Hesus, apan gapakita sila sa ilang kaugalingong pagkamatarong og sa ilang kasibot. Apan sa dili madugay, dili makaadto sa atubangan sa Dios ang ingon ni ana nga mga tao, o makatindog sa atubangan sa Dios. Tungod kay wala giila sa Dios ang pagkamatarong sa tao. Busa, sa miaging adlaw, atong nabasa sa Mateo kapitulo 7, nga gisulti sa mga tao, dili ba na naghimo man kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan? Kana mao ang ilang kaugalingong pagkamatarong. Og na nagpaggula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, mausab kana ang ilang kaugalingong pagkamatarong. Dili ba na naghimo man kamig og na nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan? Niya nang adlaw si Jesus mag-ingon, wala ko gayud kamo igkaila.
pahawa kanako kamong mga mamumuhat og daotan. Mao kini ang gisulti ni Hesus, naghisgot kining mga tawhana bahin sa ilang kaugalingong pagkamatarong. Gisulti nila nga gibuhat nila kining mga butanga. Kung tan-awon usab nato diha sa Mateo kapitulo 7, versikulo 24, atong makita nga si Hesus miingong, busa bisan kinsa nga magapatalinghog nining akong mga pulong og magatuman niini, mahisama siya sa usa ka taong but-an nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa bato. Apan bisan kinsa nga magapatalinghog nining akong mga pulong og dili magatuman niini, mahisama siya sa usa ka taong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay ibabaw sa balas. Unsa man kining balas? Gatukod ang mga tao og balay sa ilang kaugalingong pagkamatarong. Gisulti nila, gibautismuhan ako, gahatag ako og mga halad sa simbahan, mitambong ako kanunay sa morning prayer, nagtabang ako sa mga trabaho sa simbahan, usa ako kadyakono, og daghan pa nga akong gipanghimo. Sama kini sa grano sa balas, sa mga mata sa Dios, sama sila sa grano sa balas, busa bisan pa mag-ingon sila, gibuhat nako kini, kanaog kadto. Gitipo na kining mga butanga o gatukod og balay sa ibabaw kanila. Gatukod sila og balay ibabaw sa balas. Apan sa diha nga mohuros ang hangin og muulan, malumpag kining balaya. Mahugno kini. Naningkamot sila nga mahimong maayo, nagtrabaho og maayo, nagampo og maayo, nagbuhat sa tanang pagpanglibasog. Apan balas lamang kining tanan. Balas kini. Gikolekta nila kining tanan nga balas o gatukod og balay sa ibabaw niini. Samtang naminaw kamo niini, tingali gahon-ahon na kamo nga gisulti sa Biblia. Walay kapuslanan ang pagtuo nga bulag sa binuhatan. Busa, unsaon man nato pagsabot kini? Apan medyo lahi na kana nga hilisgutan. Sama kini sa kahoy nga dili mamunga. Kung buhi ang kahoy, mamunga kini. O kung adunay tinuod nga pagtuo ang usa ka tawo, tinuod nga buhing pagtuo og naluwas, mamunga dayon siya pinaagi sa Espiritu Santo. Dili mo una pag-abot kadtong mga bunga. Busa dire atong basahon pag-usab ang mga taga Roma kapitulo 10, versikulo 3. Og kay wala man sila himbang kaagan mahitungod sa pagkamatarong nga nagagikan sa Dios og nagapaningkamot sa paghimo sa ilang kaugalingong pagkamatarong, wala sila magpailalom sa pagkamatarong nga iya sa Dios. Busa tan-awa kung unsa ang gisulti dire. Sa diha nga maningkamot ang mga tao sa pagbuhat og maayo, sa diha nga maningkamot sila nga mahimong mahaguon, sa diha nga mohilak sila aron maila sa Dios, wala sila magpailalom sa pagkamatarong nga iya sa Dios. Nagkigsupak sila sa Dios. Sa ingon ni ana, unsa man ang pagkamatarong nga iya sa Dios? Unsa man ang pagkamatarong sa Dios? Mao kini ang problema. Adto kita sa unang mga taga-Korinto, kapitulo 1, sunod kini sa mga taga-Roma. Unang mga taga-Korinto, kapitulo 1, versikulo 30. Unang mga taga-Korinto, kapitulo 1, versikulo 30. Kay gumikan kaniya, kamo anak kang Kristo Hesus, nga iyang gihimo nga atong. Si Hesus mao ang Dios, gikan siya sa Dios. Tungod kay si Hesus mao ang anak sa Dios, gikan siya sa Dios. Gikan siya sa Dios. Anaa kang Kristo Hesus,
nga iyang gihimo nga atong kaalam, atong pagkamatarong og pagkabinalaan og pagkatinubos. Tan-awa kung unsa ang gisulti dire, unsa man ang pagkamatarong nga iya sa Dios. Si Jesus mao ang pagkamatarong nga iya sa Dios. Walay sala si Jesus. Hingpit nga matarong si Jesus. Ang tanan nga gibuhat ni Jesus sa diha nga mianhi siya sa kalibutan, hingpit nga matarong og sumala sa kabubuton sa Dios. Apan unsa man kining buhat nga iyang natuman. Alang kini kanako, alang kanato. Busa giingon diri nga kang Kristo Jesus nga iyang gihimo nga atong Jesus nga iyang gihimo nga atong kaalam, atong pagkamatarong. Busa, unsa man ang kinahanglan ninyong buhaton, dili nato mahimong matarong ang atong mga kaugalingon. Bisan karon adunay sala sa sulod nato, dili kita matarong kay mga makasasala kita. Apan matarong si Jesus. Unsa man ang matarong nga buhat nga gibuhat ni Jesus. Matarong siya para kanako, gihimo ako nga matarong ni Jesus. Kung mituo ako kang Jesus, makaangkon ako sa iyang pagkamatarong. Makaangkon ako sa iyang pagkamatarong sa diha nga mituo ako kaniya pinaagi sa iyang pulong. Medyo lisod kini sabton. Dili ba? Busa gingon dire, palihog sunod kamo kanako. Kay gumikan kaniya, kamo anak kang Kristo Jesus. Nga iyang gihimo nga atong kaalam, atong pagkamatarong, og pagkabinalaan, og pagkatinubos. Tanawa kini. Kung tanaw nako ang akong kaugalingon, dili ako matarong. Apan kung mutanaw ako kang Hesus, walay problema. Ngano man kini? Tungod kini kay gitabunan ni Hesus ang tanan nakong sala. Natabunan ang tanan nakong dili pagkamatarong. Kung tanaw ninyo dire, mao kini ang Dios. Kung tanaw nako ni Hesus karon, dili siya diretso nga mitanaw kanako. Adunay sala sa sulod kanako, og usa ako kamakasasala. Apan, sa diha nga tan-awon ako sa Dios, kung diretso siya nga mutanaw kanako, makita niya ang usa ka makasasala. Usa ka makasasala. Apan karon mitanaw siya kanako, pinaagi kang Hesus. Pinaagi kang Hesus sama niini. Mitanaw siya kanako, pinaagi sa krus ni Hesus, og tungod niya na dili niya makita ang akong sala. Dili niya makita ang akong sala, og wala niya nakita nga ako makasasala. Tungod kay matarong si Hesus, tungod kay matarong si Hesus, og mitanaw ang Dios kanako, pinaagi kang Hesus. Nakita niya ako ingon nga matarong. Nganuman kini, tungod kini kay ang tanan nga gibuhat ni Hesus alang kanako. Sa diha nga iyang giula ang iyang dugo sa krus, alang usab kana sa akong sala. Sa diha nga nabanhaw siya gikan sa mga patay, sa ikatulo ka adlaw gibuhat usab niya kana alang kanako. Og busa karon kung mituo ako kang Hesus, hingpit nga nasulbad ang problema sa akong mga sala, diha kang Hesus. Og karon wala na ako nakita sa Dios ingon nga makasasala. Makita niya lamang ako ingon nga matarong. Mubalik kita sa mga taga-Roma og basahon ang Kapitulo 4. Mga taga-Roma, Kapitulo 4, basahon ako gikan sa versikulo 4. Basahon ako gikan sa versikulo 4. Karon, ngadto sa tawo nga nagabuhat,
ang isuhol kaniya dili maisip nga hatag kundi ingon nga bayad kaniya. Og ngadto sa tawo nga wala magbuhat kundi nagasalig kaniya nga mao ang nagamatarong sa dili Dios nun ang iyang pagtuo pagaisipon nga mao'y pagkamatarong niya. Sa ingon niini usab si David nagahisgot sa kalipay niadtong tawo nga sa Dios ginaisipan sa pagkamatarong nga gawas sa mga binuhatan. Malipayon sila kinsang mga kalapasan gipasaylo na o kinsang mga kasalanan napapas na. Malipayon ang tawo nga sa Ginoo dili na pagaisipan sa iyang sala. Lisod sabton kining bahina, sanglit lisod kaayo kini. Sa hunahuna nako, kinahanglan nga ipatin-aw pa nako kini. Mangutana ako kaninyo. Taas-taas na ang sweldo sa pagkakaron. Bisan ang mga ordinaryong trabahante makadawat og 200 ngadto sa 300 ang adlaw. Pananglit, miadto ang usa ka tawo sa construction site diin gatrabaho siya sa tibuok adlaw ug nabayaran sa iyang trabaho. Madawat ba niya ang iyang sweldo pinaagi sa grasya? O tungod ba kay naa sila'y utang kaniya? Unsa may hunahuna ninyo? Ha? Gatrabaho siya sa tibuok adlaw ug unya nabayaran siya, dili ba? Madawat ba niya ang bayad pinaagi sa grasya o nautang kini kaniya? Bayad kini, dili ba? Kung dili siya bayaran sa iyang employer, tingali tok-on niya siya og mosinggit kaniya, "Hoy, nganong dili man nimo ihatag ang akong kwarta?" Iyaha ka ng kwarta, dili ba? Busa, dili kini grasya. Gibayran siya alang sa buhat nga iyang nabuhat. Mao kana ang gisulti diri sa bersikulo 4. Karon ngadto sa tawo nga nagabuhat, ang isuhol kaniya dili maisip nga hatag kun dili ingon nga bayad kaniya. Og karon tan-awa ang sunod nga bersikulo. Og ngadto sa tawo nga wala magbuhat kun dili nagasalig kaniya nga mao ang nagamatarong sa dili Dios nun ang iyang pagtuo pagaisipon nga maoy pagkamatarong niya. Unsa man ang buot ipasabot niini? Sa atubangan sa Dios wala gayud kitay nabuhat, apan nakadawat kita og usa ka butang. Sa dihang giingon ngadto sa tawo nga wala magbuhat, nagpasabot kini nga wala kitay gibuhat nga ikapahimuot sa Dios o bisan unsa nga gustong ipabuhat sa Dios kanato. Wala gayud kitay nabuhat tungod kini kay mga makasasala kita. Sa dihang giingong sa dili Dios nun, nagpasabot kini sa makasasala. Wala gayoy nabuhat ang dili Dios nun sa atubangan sa Dios. Bisan pa, buhaton pag-ayo sa usa ka tawo ang iyang mga katungdanan, ingon nga diakono, naghatag og daghang kwarta sa simbahan og mutambong kanunay sa mga pagampo, wala giila kining mga butanga sa Dios. Og busa mga makasasala kita nga wala gayoy nabuhat sa atubangan sa Dios. Apan, unsa man ang gisulti sa Dios? Gisulti sa Dios nga ang tao wala gabuhat nining buhata. Ang tao nga walay gibuhat, ang makasasala mao ang matarong. Dili ba kana katingalahan? Ingon niya na ang Dios. Giingong giila sa Dios ang makasasala, ingon nga matarong. Miingon siya sa makasasala, matarong kamo. Mao kana ang gisulti. Dili kini butang nga akong gitumo-tumo. Dili ba mao kini ang gisulti sa Biblia dire? Kang kinsang mga pulong ang mga pulong sa Biblia. Sanglit ang mga pulong sa Biblia mao ang pulong sa Dios. Bisan pa makasasala kita ug walay nabuhat alang sa Dios, siya miingon kanato, matarong kamo kung tuohan ninyo kining mga pulong sa Dios. Makita niya ang inyong pagtuo ug magsulti nga matarong kamo.
Sa ingon ni ana, gisulti ba sa Dios nga matarong kamo o nga mga daotan kamo? Hunaw-huna kini pagayo. Ang Dios mao ang Dios nga nag-ingong matarong ang dili Dios nun, ang mga makasasala. Busa ang tao nga dili makasasala, dili mailang nga matarong. Ang tao nga dili makasasala, dili mailang ingon nga matarong. Unsa man ang buot ipasabot niini, sapagkat tinuod mga makasasala kita. Apan ang tao nga wala makahibalo nga siya usa ka makasasala, dili makadawat sa pulong sa Dios sa diha nga giingon nga gipakamatarong siya sa Dios. Ang tao nabalaka gayod diha sa iyang kasing-kasing, bahin sa daghang mga sala nga iyang nabuhat. Og nabalaka kung unsa ang buhaton niya bahin niini, dili kinahanglan nga mabalaka pa. Ang Dios miingon, gipakamatarong ko na kamo. Sanglit gisulti kini sa Dios, maayo gayud kaayo kini, dili ba? Tingali, gahunahon na kamo. Oo. Apan gilimbungan ako sa Dios. Gisulti niya kana og nahunahuna nako nga ako matarong. Apan tingali sa dili madugay sa diha nga motindog ako sa atubangan sa Dios, siya mag-ingong, tampalasan ka, nakahibalo gayud ka, unsaon nimo pagbuhat sa sala. Dili ganahan ang Dios ni ana. Karon tan-awa ang bersikulo 6. Sa ingon niini usab, si David nagahisgot sa kalipay niadtong tawo nga sa Dios ginaisipan sa pagkamatarong nga gawas sa mga binuhatan. Giingong gawas sa mga binuhatan. Bisan pa wala gayod kamoy nabuhat alang sa Dios nga wala niya giila, giisip gihapon kamo niya ingon nga matarong. Sa ingon niini usab si David nagahisgot sa kalipay niadtong tawo nga sa Dios ginaisipan sa pagkamatarong nga gawas sa mga binuhatan. Sunod kamo kanako. Malipayon sila kinsang mga kalapasan gipasaylo na o kinsang mga kasalanan napapas na. Malipayon ang tao nga sa Ginoo dili na pagaisipan sa iyang sala. Tan-awa kung unsa ang giingon dire. Mao kini ang buot ipasabot sa gipakamatarong. Sa diha nga gisulti sa Biblia nga gipakamatarong kita, nagpasabot kini nga napasaylo na ang atong mga kasalanan. Mga sala ang mga kasalanan. Dili ba? Busa napasaylo na sa Dios ang atong mga kasalanan. Ang atong mga sala. Mao kini ang punto. Ang tao di napasaylo na ang mga sala, matarong na. Dili kini na matarong kay wala nakabuhat og mga sala. Kadto kini nga tawo nga gipasaylo sa Dios ang ilang mga kalapasan ug ang ilang mga sala, mao ang matarong. Mao kini ang buot ipasabot niini. Napasaylo ka na ba sa Dios? Murag gahunahuna ang ubang mga tawo nga gipasaylo niya o gihunahuna sa uban nga wala. Sunod giingong, malipayon sila kinsang mga kalapasan gipasaylo na o kinsang mga kasalanan napapas na. Katong kinsang mga kasalanan napapas na ang ilang mga sala. Napapas na ang ilang mga sala. Ang ilang mga sala, kung birahon nila ang kortina, gatabon kini sa usa ka butang, dili ba? Tan-awa kini. Usa ka makasasala kining tawo dire. Aduna siya'y sala. Usa siya ka tawo nga nakahimo og mga sala sa atubangan sa Dios. Unsa man ang gisulti niini sa iyang sala? O giunsa man pagpapas kining mga sala?
Miabot si Jesus og makita ba ninyo kining mga sala karon o dili? Pinaagi sa dugo ni Jesus, napala na kining mga sala. Napapas na sila. Pinaagi sa dugo ni Jesus, hingpit nga nawala kining mga sala. Maingon nga, gipapas kini. Pinaagi sa dugo ni Jesus, hingpit nga napapas kining mga sala. Tanawa, wala na kining mga sala. Di ba? Karon lang, ana diha ang pulo nga sala. Dili ba? Makita ninyo kini karon. Dili ba? Apan pinaagi sa dugo ni Jesus, napapas na kining mga sala. Makita ba ninyo kini karon? Sama niini, gipapas ni Jesus ang atong mga sala pinaagi sa iyang dugo. Gipapas niya silang tanan. Og bosa giingon dire, malipayon sila kinsang mga kalapasan gipasaylo na og kinsang mga kasalanan napapas na. Pipila ka adlaw ang milabay. Nabasa nato ang bersikulo nga nag-ingong, bulahan ang tao nga ngadto sa kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesya og bulahan ang mga magapatalinghog og magatuman sa nahisulat niini. Unsa man ang buot ipasabot sa pagtuman nining mga pulunga. Ang pagtuo sa dugo ni Jesus mao ang pagtuman niining mga pulunga. Sa diha nga mutuo kamo kang Hesus, sa diha nga mutuo kamo kaniya, ingon nga manuluwas diha sa inyong kasing-kasing, mao kana ang pagtuman sa pulong sa Dios. Dili na makadawat sa patik sa 666 kadtong mga naluwas na karon og nasilyuhan na sa Espiritu Santo. Kay marapture naman sila. Mao kini ang pinakadakong panalangin, dili ba? Karon atong tan-awon pag-usab ang bersikulo 8. Malipayon ang tao nga sa Ginoo dili na pagaisipan sa iyang sala. Tan-awa kini, malipayon ang tao nga sa Ginoo dili na pagaisipan sa iyang sala. Itaas ang inyong kamot kadtong tanan nga niya dinhi karon nga may kasiguraduhan nga dili na pagaisipan sa Ginoo ang akong mga sala. Palihog pataas. Kumusta man ang uban nga wala nagpataas? Ha? Ang uban kaninyo nagpataas dire o didto. Apan, kumusta man ang uban kaninyo? Kung giila pa sa Dios ang inyong mga sala, musangko kamo sa impyerno. Kung giila sa Dios ang inyong mga sala, pagahukman kamo. Mao kini ang punto. Kadtong nga sa Ginoo dili na pagaisipan sa iyang sala, ilang sala, kung dili kamo moto uban sa kasiguraduhan nga dili na pagaisipon sa Ginoo ang inyong sala, pasaylo ako sa pagsulti, babay na lang. Nakahibalo ba kamo? Kung asa kamo paingon, paingon kamo sa impyerno. Mao kana ang akong buot ipasabot. Muadto kita sa Mateo Kapitulo 27. Versikulo 46. Mateo Kapitulo 27, versikulo 46. Versikulo 46. Og sa may ikatulo na ang takna sa hapon, si Jesus mituwaw sa makusog nga tingog nga nagingon, Eli, Eli, lama sabachthani, nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gitalikdan mo ako?
mao kini si Jesus. Mao kini ang gisinggit ni Jesus sa wala pa siya namatay sa krus. Diyos ko, nganong gitalikdan mo ako? Dili kini tungod kay anay sala si Jesus mismo nga gitalikdan siya sa Dios. Wala siya sala ni anang takna. Tungod kini kay gikuha ni Jesus ang atong mga sala, ang akong mga sala, og ang imong mga sala. Sa ikaduhang mga taga-Korinto, Kapitulo 5, versikulo 21, giingong. Tungod kanato, siya nga wala makasinati og sala, gihimo niya nga sala. Napuno si Jesus sa sala, imbis kita. Gikuha ni Jesus ang tanan natong mga sala ug busa. Sa hamubong panahon, gitalikdan siya sa Dios. Kinahanglan nga isalikway unta sa Dios apan gikuha ni Jesus mismo ang akong sala. Ug busa natalikdan siya sama ni ana imbis nga ako. Kung wala naluwas ang mga tao, niining kalibutana, human sila mabuhi, sa higayon nga mahulog sila sa impyerno, mao kini ang ilang igasinggit. Sa higayon nga itambog ang tao, ngadto sa impyerno, mao kanang higayon nga sa walay katapusan natalikdan siya sa Dios. Natalikdan siya hangtod sa hangtod. Makahadlo kayod kini, dili ba? Ang impyerno mao ang takna nga maputol kamo gikan sa Dios hangtod sa hangtod. Natalikdan kini sa walay katapusan. Ang tao nga dili luwas matapos sa ingon ni ana sa walay katapusan. Itambog siya sa impyerno sa walay katapusan. Apan sanglit gikuha ni Jesus ang atong mga sala, natalikdan siya sa Dios. Busa, kung motuo kamo nga gikuha ni Jesus ang inyong mga sala, og tungod niya na natalikdan siya sa Dios. Karon kamo, wala na natalikdan. Mao ka na ang pagtuo. Mao ka na ang pagtuo. Sa takna nga matambog kamo sa impyerno, magasinggit kamo, Diyos ko, nganong gitalikdan mo ako. Apan gisinggit ni Jesus kadtong mga pulonga imbis nga kita. Busa karon kung motuo kita nining kamatuorana og batunan kini sa atong mga kasing-kasing, dili na kita mo singgit karon niining mga pulonga. Nga naman, tungod kay gikuha ni Jesus ang atong mga sala. Busa, sa Ginoo dili na pagaisipan sa iyang atong sala. Insakto ba? Karon mubalik kita sa mga taga-Roma Kapitulo 4. Mga taga-Roma Kapitulo 4, versikulo 25. Mga taga-Roma Kapitulo 4, mga taga-Roma Kapitulo 4, versikulo 25. Nga gitugyan ngadto sa kamatayon tungod sa atong kalapasan. O gibanhaw alang sa pagpamatarong kanato. Tan-awa kung unsa ang gisulti dire, palihog sunod kamo kanako. Nga gitugyan ngadto sa kamatayon tungod sa atong kalapasan. Nakaibalo ba kamo asa siya gitugyan? Nakaibalo ba kamo asa siya gitugyan?
Murag wala kamo mahibalo. Wala miadto sa impyerno sa Hesus, dili ba? Gitugyan siya ngadto sa kamatayon. Ngadto sa cross. Tanawa kung unsa ang gisulti dire. Klaro kini nga gisulti. Sunod kamo kanako. Nga gitugyan ngadto sa kamatayon tungod sa atong kalapasan. Sanglit gidala ni Hesus ang atong mga sala imbis nga kita gitugyan siya ngadto sa kamatayon. Gitugyan siya ngadto sa kamatayon, dili ba? Busa gikuha ni Hesus ang tibuok responsibilidad alang sa tanan natong mga sala. Wala na kamoy responsibilidad kanila. Karon tan-awa kung unsa ang gisulti sa sunod. O gibanhaw alang sa pagpamatarong kanato. Tinuod nga medyo lisod kini sabton. Apan kung hunaw-hunaw ninyo, kini pag-ayo masilyuhan ining mga pulunga ang inyong padulngan. Namatay si Hesus. Si Hesus namatay siya sa cross ug unya gilubong sama niini. Nalubong siya dire. Nalubong siya dire. Murag adunay gahigda, dili ba? Si Hesus dili mahisama niini ang mga lubnganan sa mga Hudiyo. Apan sa Korea, mas familiar kami sa ingon niini nga lubnganan. Gilubong si Hesus nining maong lubnganan. Gidala niya ang atong mga sala og namatay o gilubong sa ingon niini diha sa lubnganan. Gidala ni Hesus ang atong mga sala sa iyang kaugalingon o gilubong sama niini. Og sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw siya gikan sa mga patay. Sa diha nga nabanhaw siya gikan sa mga patay, dili na mabanhaw kining mga sala gikan sa patay uban kaniya. Dili na mabanhaw kining mga sala uban kaniya. Magpabilin sa lubnganan kining mga sala. Nagpabilin kining mga sala og si Hesus lamang ang nabanhaw gikan sa mga patay. Si Hesus lamang ang nabanhaw gikan sa mga patay. Nagpabilin ang mga sala sa lubnganan og si Hesus lamang nabanhaw gikan sa patay. Aron kini nga mamatarong kita. Ngano man kana, nalubong na karon ang atong mga sala. Nawala na ang atong mga sala. Gitukod sa pagkabanhaw ni Hesus ang kamatuoran nga nasulbad na ang problema sa atong mga sala. Ana ang bag-ong kinabuhi ni Hesus nining maong pagkabanhaw. Bag-ong kinabuhi. Bag-ong kinabuhi. Nabanhaw siya ngadto sa bag-ong kinabuhi. Dili kinabuhi sa sala. Nabanhaw siya ngadto sa bag-ong kinabuhi. Og busa kining bag-ong kinabuhi mao ang matarong nga kinabuhi. Sanglit nabanhaw siya ngadto sa matarong nga kinabuhi. Nabanhaw usab siya gikan sa mga patay alang kanato. Kung motuo ako, maangko nako kining matarong nga bag-ong kinabuhi. Misulod kini kanako, misulod diha sa magtotoo kining bag-ong kinabuhi. Kung moabot kini, wala kay mabati, dili ka mangurog. Dili kini moabot sama ni ana. Dili kini moabot sama ni ana. Kung motuo ka, moabot lamang kini kanimo. Namatay si Hesus puli kanako. Nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw. Kadtong mituo niini sa iyang kasing-kasing, nakabato na niining bag-ong kinabuhi sa sulod kanila. Busa matarong na sila. Wala ako makahibalo kung mituo ba kamo o wala. Naarana ninyo. Karon tan-awa ang Kapitulo 5, versikulo 1. Sunod kamo kanako. Busa, sanglit na matarong man kita,
pinaagi sa pagtuo. Unsa ang gisulti? May gayud mo mulikay. Busa sanglit na matarong man kita, pinaagi sa pagtuo. Busa, kung mutuo kita, automatic, diha-diha dayon na matarong kita. Mao kini ang pagkamatarong nga iya sa Dios. Mao kini ang pagkamatarong sa Dios. Nabuhat pag-ayo sa Dios ang iyang kaugalingong pagsusi, dili ba? Unsaon man nga bisan kinsa kanato, ingon nga makasasala, makasulay pagtindog sa atubangan sa Dios. O unsaon nato pagkaluwas bisan sa atong mga damgo. Walay pulos kini. Gikan sa tawhanong panghunahuna o pangatarungan. Mao kini ang grasya sa Dios. Dili mo tandi ang grasya sa atong tawhanong panghunahuna. Ang gugma sa ginikanan, maggiya sa mga ginikanan aron pasayloon. Ang ilang mga anak bisan unsa pa ang mahitabo. Gipasaylo nila ang ilang mga anak sa walay kondisyon o gihigugma sila. Apan dili makatarunganon kining gugma. O dili usab makatarunganon ang gugma sa Dios. Dili makatarunganon nga isulti nga matarong na ang makasasala. Asa man ang katarungan ni ana, kinahanglan isulti unta ninyo nga usa ka makasasala ang makasasala. Unsa man ang gisulti sa Biblia, gimatarong sa Dios ang makasasala. Busa sanglit ang kamatuoran sa Biblia mao ang pulong sa Dios, dawaton lamang nato kini og tuuhan. Dili kini butang nga susihon og supakon. Mga taga Galacia kapitulo 3 bersikulo 23. Versikulo 23. Versikulo 23. Versikulo 23. Galacia kapitulo 3 bersikulo 23. Karon sa wala pa moabot ang pagtuo, kita gibilanggo ilalom sa kasuguan. Pinugnan hangtod nga ang pagtuo igapadayag. Tanawa kung unsa ang gisulti dire. Kung kaniadto nagasimba kamo og nag-angkon nga nabuhi kamo sa pagtuo. Huna-una kung unsa ang gisulti dire. Karon sa wala pa moabot ang pagtuo, kita gibilanggo ilalom sa kasuguan. Alang niadtong nagapaningkamot gihapon sa pagtuman sa kasuguan, wala pa miabot ang pagtuo. Dili kana pagtuo. Naghisgot ang Biblia bahin sa kasuguan, dili ba? Nasulod sa Biblia ang kasuguan. Apan ang tao nga naningkamot sa pagtuman sa kasuguan, wala pa nakabaton og pagtuo. Sa diha nga motuo kamo, napalingkawas kamo sa kasuguan. Ang pagtuo nagpasabot nga pagpalingkawas sa kasuguan. Ngano man kana, sa diha nga magsulay kamo sa pagtuman sa kasuguan, makita ninyo nga makasasala kamo. Nakabuhat kamo kanunay og sala, og sala, og sala. Apan sa higayon nga, mituo kamo kang Hesus, napalingkawas kamo gikan sa inyong sala. Naluwas kamo gikan sa inyong sala. Dili na kamo ilalom sa kasuguan. Ang kinabuhi sa pagtuo, dili ang pagtuman sa kasuguan. Mao kini ang kamatuoran nga atong ginawali o gitawag kita sa ubang mga simbahan nga mga salvationist o mga tawo nga luwas na. O ingon pa nila, dili kita insakto. O mga manunupak sa pagtuo. Apan, dili kini pagsupak sa pagtuo. Tinuod kini. Kini mo ang pulong sa Dios. Magbasa kita og tan-awon. Karon sa wala pa moabot ang pagtuo,
kita gibilanggo ilalom sa kasuguan. Pinugnan hangtod nga ang pagtuo igapadayag. Sa dihang giingon dire, pinugnan hangtod nga ang pagtuo igapadayag. Wala kini nagpasabot nga nakabaton og ubang matang sa pagpadayag samtang gaampo kamo. Sa diha nga gihisgotan sa Biblia, ang pagtuo nga igapadayag, naghisgot kini sa pagkaamgo sa kamatuoran. Ang Biblia mismo mao ang gipadayag kanako. Og sa diha nga sa akong kasing-kasing nakaamgo ako sa kamatuoran niining mga pulong nga napadayag, igapadayag kining mga pulonga kanako. Gisulti sa mga tao, naghisgot kita kanunay sa pagkaamgo sa usa ka butang. Apan kinahanglan aduna kamoy maamguhan. Og bahin sa gikasabo diha sa mayong yuta, kini mao kadtong makadungog sa pulong og makasabot niini. Ang binhi nga napugas sa daplin sa dalan mao kadtong nakadungog sa pulong og wala makasabot niini. Moabot ang daotan og kuhaon kini. Kinahanglan ninyong maamguhan kining kamatuoran. Og sa diha nga buhaton ninyo, madawat nimo ang pagtuo pinaagig pinadayag. Sa diha nga moabot ang pagtuo, wala na kamo na ilalom pa sa kasuguan. Tanawa kung unsa ang gisulti dire. Apan sa dili pa moabot ang pagtuo, sa dili pa moabot ang pagtuo, sa diha nga makaamgo kita ug makabaton nining maong pagtuo, wala na kita na ilalom sa kasuguan. Ang kinabuhi sa pagtuo, dili ang kinabuhi sa pagtuman sa kasuguan. Kini mao ang kinabuhi nga nakalingkawas na sa kasuguan. Mao kini ang punto nga nagpalig-on sa akong kaluwasan. Apan karon ang pagkamatarong gikan sa Dios gikapadayag gawas sa kasuguan o gikapamatud-an man gani kini sa kasuguan o sa mga propeta. Apan miabot kini pangutanaha, sanglit na palingkawas na kita sa kasuguan, dili ba lamang kita makakaon og makainom og maglingaw-lingaw sa atong mga kaugalingon, sanglit wala na kita na ilalom sa kasuguan? Dili ba pwede na kita mubuhat og daghang mga sala kutob sa gusto nato? Tungod kay wala naman di ay kitay sala sa atubangan sa Dios? Dili ba adunay mga tawo nga nagsulti niyana? Apan dili na kana pwede. Ngano man ka? Ang kasuguan nagbira sa atong mga ilong aron maguyod kita bisan dili kita gusto. Ang kasuguan kanunay nagabira kanato. Nagsulti kanato nga balaanon ang adlaw nga ipapahulay. Gisultihan kita nga magampo og maghatag sa ikapulo. Gisultihan kita nga dili masuko sa uban. Mao nga nagpakaurong-ingnon kita kay dili man nato mahimo. Ang kinabuhi sa pagbantay sa kasuguan mao ang kinabuhi sa usa ka ulipon. Og kadaghanan nga mga tawo nagkinabuhi sama niana. Apan hunahuna kini, karon bisan wala kita gatuman sa kasuguan, ana sa sulod kanato ang Espiritu Santo. Miabot kanato ang Espiritu Santo. Isipa ang usa ka sakyanan. Pananglit na hotdan o gasolina ang sakyanan. Dili na kini mo andar. Dili ninyo madungog ang brum. Unsa may buhaton ninyo aron mapadagan ang sakyanan. Unsa may angay ninyong buhaton? Pananglit. Gihikta ninyo og pisi ang atubangan niini og ipabira kini samtang gituklod kini sa tawo sa luyo. Naghatag og problema kini kanimo. Sa una, mayo ang pagdagan sa sakyanan. Apan sa nahotdan kamo o gasolina og dili ninyo mabiyaan ang sakyanan sa daplin sa dalan. Busa migawas kamo og gituklod o gibira kini padaplin. Mao kini ang buot ipasabot sa kasuguan. Apan sa higayon nga tubilan ninyo kini og paandaron, brum brum, og mo dalagan. Mausab ka na sa diha nga moabot sa usa ka tawo ang Espiritu Santo, wala na gaguyod kaninyo ang kasuguan. Sanglit nagiyahan na ang inyong kinabuhi, pinaagi sa Espiritu Santo, makita ninyo nga wala na kamo gabuhat og mga sala kutob sa gusto ninyo. Mao kini ang gitawag nga kaluwasan.
Mao di ay. Mao kini ang akong naamguhan. Akong naamguhan nga nakagawas na ako. Gikan sa kasuguan, mao nga wala na ako magbuhat og sala kutob sa gusto nako. Dili na ako makapangawat o makabuhat og ubang sala kutob sa gusto nako tungod kay anaa sa akong kasing-kasing ang Espiritu Santo. Ang kinabuhi sa usa ka tawo nga naluwas mao ang kinabuhi nga nagiyahan sa Espiritu Santo. Ang tawo nga wala naluwas nabuhi nga giguyod sa kasuguan. Napugo siya sa pagbuhat bisan dili niya gusto. Ang kalainan nining duha sama sa langit ug yuta. Karon tan-awa kung unsa ang gisulti dire sa bersikulo 24. Busa ang kasuguan nahimong atong magtatagad sa pag-agak ngadto kang Kristo aron kita pagamatarungon pinasikad sa pagtuo. Busa unsa man ang katungdanan sa kasuguan. Adunay katungdanan ang kasuguan sa paggiya kanato ngadto kang Hesus. Sa miagi nagtuon kita sa Juan kapitulo 8 ug diha sa kapitulo 8 mabasa nato ang bahin sa babay nga nadakpan sa akto sa pagpanapaw. Usa siya ka makasasala. Kinsa man ang naguyod ni anang makasasala ngadto kang Hesus. Kini mao ang kasuguan. Ang mga eskriba og mga Fariseo uban sa mga Saduseo mao kini ang mga tawo nga nakabaton sa kasuguan o giguyod nila kining babayhana ngadto kang Hesus. Gipahimutang nila siya sa atubangan ni Hesus og miingon kaniya kining babayhanan nadakpan sa akto sa pagpanapaw. Sumala sa kasuguan ni Moses kinahanglan siya batuhon. Sa ingon niya na siya gidala sa kasuguan og busa ang kasuguan mingon usa ka makasasala, makasasala ikaw, makasasala ka. Gitudlo sa kasuguan ang makasasala o gidala ang tao ngadto kang Hesus. Apan mibiya ang kasuguan sa diha nga nagsulti si Hesus. Mibiya ang kasuguan, dili ba? Busa ang kasuguan, mao ang atong magtatagad nga magdala kanato ngadto kang Kristo. Ang kasuguan mao ang magtatagad nga magtudlo ni atong wala makahibalo nga sila mga makasasala, nga sa pagkatinuod mga makasasala sila. Apan sa diha nga nagsulti si Hesus, mibiya ang kasuguan, mao kana ang gisulti dire. Basahon nato kini pag-usab. Basahon nako kini alang kaninyo. Busa ang kasuguan nahimong atong magtatagad sa pag-agak ngadto kang Kristo aron kita pagamatarungon pinasikad sa pagtuo. Busa bisan mga makasasala kita sa higayon nga moduol kita kang Hesus ug motuo kang Hesus, mahimo kitang matarong. Mangutana ako, bahin sa butang nga atong natun-an kagahapon, gihukman ba ni Hesus ang babae nga nadakpan sa akto sa pagpanapaw? O gipasaylo niya siya? Nakita ninyo? Mao kini ang buot ipasabot sa gipakamatarong. Siya mingon, dili usab ako mohukom kanimong silot. Buot ipasabot nga wala nagila sa Dios ang iyang sala. Nalibog ba kamo? Gibati ba mo og kalibog? Karon tanawa ang bersikulo 25. Sunod kamo kanako. Apan karon nga ang pagtuo miabot na, wala na kita mailalom sa magtatagad. Unsa man kining magtatagad? Karon nga ang pagtuo miabot na, wala na kita mailalom sa magtatagad, wala na kita nailalom sa kasuguan. Dili kini butang nga akong gitumo-tumo. Mao ba kana ang gisulti sa Biblia o dili? Busa ang kinabuhi sa pagtuo kang Hesus, dili gayud ang kinabuhi sa pagtuman sa kasuguan. Lahi gayud kini. Pag kinabuhi kini sumala sa Espiritu Santo. O karon sunod nga bersikulo. Sunod kamo kanako. Kay diha kang Kristo Hesus
kamong tanan nahimo namang mga anak sa Dios pinaagi sa pagtuo. Tanawa kini. Kamong tanan nahimo namang mga anak sa Dios pinaagi sa pagtuo. Pinaagi sa pagtuo nahimo kitang mga anak sa Dios. Kung motuo kamo, nagpasabot kini nga nahimo kamong anak sa Dios. Tanawa ang bersikulo 27. Sunod kamo kanako. Kay ang tanan kaninyo nga gibautismuhan ngadto kang Kristo gikasaluoban og Kristo. Medyo katingalahan kini. Nakita ninyo? Mangutana pa ako kaninyo. Maghisgot kita bahin sa sundalo. Kung muadto kamo sa sundalo, wala gayod ako kaayo mahibalo, tungod kay wala ako nakaapil sa sundalo. Apan kutob sa akong nahibaluan, ang mga ranggo sa opisyales gasugod sa second lieutenant, di ba? Ana ang second lieutenant, ug unya ang first lieutenant, unya ang captain, dayon ang major, insakto ba kana? Unsa may sunod? Lieutenant Colonel, Lieutenant Colonel, unya Colonel, Brigadier General, ug unsay sunod? Lieutenant Colonel, Major General, Lieutenant General. Nasayop ba ako? Lieutenant Colonel, Major General, Lieutenant General, insakto ka na, dili ba? Unya ana ang general ug ang pinakataas mao ang General of the Army. Unsa ang kalainan nining mga tawhana sa gawas? Ang ilang mga uniforme ug ang marka sa ranggo. Parehas ang uniforme apan managlahi ang ranggo. Apan adunay usa ka lugar nga giadtuan kining mga tawhana ug didto makita nila nga managsama silang tanan. Kahibalo ba kamo asa kini? Sa publikong kaliguanan. Gihubo nila ang tanan nilang mga biste ug muadto sa tubig. Dili na sila kabalo kung kinsang second lieutenant, first lieutenant o colonel. Magbinanggaay sila sa usag-usa diha sa tubig. Tingali ng hugas ang second lieutenant sunod sa colonel, nagsiko-siko ug nagsablig-sablig sa tubig sa colonel. Karon, sa diha nga mihaw-as siya sa tubig, milakaw ug gasuot siyang uniforme. Dayon nakita niya, ay nako, patay ko ani. Ang tao nga iyang gisiko o gisabligan mao ang iyang colonel. Sir! Og mitindog og misalot kaniya. Gisulti sa mga tao nga ang mga biste mao ang gadala sa iyang pagkatao. Naamguhan sa second lieutenant ang iyang sayop sa dihang gisulob niya ang iyang biste. Karon, galingkod kita nining publikong kaliguanan. Ana kita nining publikong kaliguanan nga gitawag og kalibutan. Managsama lang kita, mga makasasala kitang tanan. Sa pagkatinuod, ang imong orihinal nga ngalan mao ang sala. Makasasala kitang tanan. Ang matag usa kanato makasasala. Apan dire adunay usa ka punto nga nagpalahi kanato. Tan-awa kung unsa ang gisulti dire. Basahon nato kini pag-usab. Kay ang tanan kaninyo nga gibautismuhan ngadto kang Kristo gikasuloban og Kristo. Busa karon mga makasasala kita, apan nabutang kita kang Kristo, ug busa sa asa nahisama kita. Nakita nimo? Si Jesus mao ang anak sa Dios, dili ba? Sa diha nga nasulooban kamo diha kang Kristo, nahimo akong anak sa Dios. Mao kini ang akong naamguhan. Mao kana ang biste sa pagkamataro. Mao kana ang biste sa kaluwasan. Makahibulong gayud kini. Aduna pay sala sa sulod kanako, apan karon sa diha nga mituo ako kang Hesus, nabistihan ako ni Hesus. Ang pagtuo kang Hesus nagpasabot nga nasuloban ni Hesus. Og busa
nahimo kitang mga anak sa Dios. Mga anak sa Dios. Mga tao gyapon kita. Apan kung isulob ninyo ang uniforme sa kernel, mahisama kamo og kernel. Kung isulob ninyo ang uniforme sa second lieutenant, mahisama usab kamo sa second lieutenant. Og sa samang paagi, bisan pa makasasala kamo, kung masuloban kamo sa anak sa Dios, mahisama kamo sa anak sa Dios. Og sa diha nga, motuo kamo niini, mabautismuhan kamo sa Espiritu Santo. Mabautismuhan kamo sa Espiritu Santo. Og tungod ni ana, madawat ninyo ang bautismo ingon nga timaan nga nahitabo kini kaninyo. Nganong bautismuhan man kita. Nagpaila kini nga nahimo kitang mga anak ni Hesus. Nasuloban kita diha ni Hesus, mao kini nga gibautismuhan kita. Unsa may sayop sa pagbuhat niya na? Maghisgot ako ni ana unya kung aduna pay oras. Busa karon, adto kita sa mga Hebrehanon kapitulo 10. Versikulo 17 o 18. Sunod kamo kanako, siya midugang sa pag-ingon, og ang ilang mga sala, og mga kasaypanan, dili ko na pagahinomduman. Kaysa diha nga mapasaylo na kini, wala na usab kinahanglana ang halad tungod sa sala. Murag makalimtanon ang Dios. Sa pagkatinuod makalimtanon gayud usab ako. Makahuna-una ako og usa ka butang, og unya malimtan dayon nako kini. Og usahay kalimtan usab nako ang mga tawo nga kaila gayud nako. Maghunahuna pa ako kadyot aron mahinumduman nako ang ngalan. Apan murag malimtanon ang Dios dire. Tan-awa kung unsa ang giingon. Mao kini ang mga pulong sa Dios. Og ang ilang mga sala og mga kasaypanan dili ko na pagahinumduman. Namakak ba ang Dios o gasulti siya sa tinuod? Kung ingon ni ana, mao kana. Apan sa pagkakaron, ang mga tao nga mituo kang Hesus mumata sa sayong kabuntagon, magaampo sa Dios ug magahangyo kaniya sa paghinomdom sa ilang mga sala. Mihilak sila samtang gaampo sila sama niini sa matag adlaw. Maghinulsol sila sa pipila ka adlaw og unya mohilak pag-usab og magminatay og magingong, amahan, nakasala ako, palihog pasayloa ako, pasayloa ako. Og unya sa sunod adlaw mobalik sila pag-usab og mingong, amahan, palihog, pasayloa ako, pasayloa ako. Ang ilang gibuhat sa matag adlaw mao ang paghangyo sa Dios sa paghinumdum sa ilang mga sala. Kada adlaw nangay pasaylo sa ilang mga sala. Pag-abot sa mga tao usab, kung moadto ang anak sa higdaanan siyang amahan kada buntag og isugid ang tanan niyang sala nga naghilak, insekto na gikalimtan ko na, gipasaylo ka na. Apan sa sunod buntag, nangayo na usab og pasaylo og naghilak. Mihilak siya kada adlaw. Nabuang naman siguro ang akong anak. Nagpaila kini mga tawhana nga dili insakto ang ilang pagtuo. Bisan ang ordinaryong mga tao, pag-abot sa atong mga anak, mabalaka kita bahin kanila kung kanunay silang muhilak og magsubo og muduol sila kanato nga maghilak kada buntag. Busa sa una-una ninyo, mao ba kini ang gusto sa Dios nga muhilak kita sa iyang atubangan kada buntag? Aduna ako'y higala kaniadto nga usa ka pastor og usa ka adlaw ni ana miadto siya sa akong balay. Apan katingalahan gayud siya.
Bisan sa paglingkod pa lang niya, siya miingong, Amahan. Kung minom siya og tubig, mingon siya, Amahan. Kung mulakaw siya ngadto sa pultahan, Amahan. Siya moingong, Amahan. Sa matag higayon nga mulihok siya, siya moingong, Amahan. Amahan. Bisan wala pa ako naluwas, niya nang higayon na nahuna-huna nako. Ingon niya na bagayod, magkinaiya ang usa ka tawo. Huna-huna kini kung unsa kini sa atubangan sa Dios. Pananglit, gasunod ang anak sa iyang amahan, nga nagaingon, Amahan! Og ang amahan mingon, unsa man? Og mulakaw sila gamay og ang anak mingon, Amahan! Mao ba gayud kana ang pagtuo ni Hesus o sa Dios? Dili. Ang pagtuo kang Hesus, gihimo nila nga tuo-tuo, nabitik gayud sila. Diha sa kalibutan, sa tuo-tuo, nga dili tinuod nga pagtuo. Dili kini maingon niini. Ang tawo nga mituo gayud sama sa usa ka bata. Ang bata nga gatutoy sa iyang inahan, wala gayoy kabalaka mutan-aw siya sa iyang inahan ug walay kabalaka sa kalibutan. Makatulog kini nga malinawon sa kamot sa iyang inahan. Mahimo kini nga mangihi sa iyang diaper nga walay kabalaka. Mao kana ang pagtuo. Sama kita sa gagmayng bata sa atubangan sa Dios. Unsa may kinahanglang buhaton sa gamayng bata? Ang tawo nga tinuod nga mituo sa Dios, dili puno sa mga kabalaka. Dili siya kanunay moingon, Ginoo, Ginoo, Amahan, Amahan. O dili siya muhila kada adlaw. Dili ingon niya na magkinabuhi. Ang tawo nga adunay tinuod nga pagtuo, magpabilin nga kalmado ug madasigon. Dili kana mao ang tinuod nga kinabuhi sa pagtuo. Nganong gisulti man sa mga tawo kanunay, Amahan, Amahan. Tungod kay nasamok ang ilang mga kasing-kasing. Wala sila kay balo kung ano. Nagpaila kini nga wala sila mituo. Busa sa miagi, natun-an nato ang sambingay sa anak nga mausikon diha sa Lucas Kapitulo 15. Atong huna-hunaon kini pag-usab. Pananglit, sa diha nga mipauli ang anak, nag-andam og kumbira ang amahan sa iyang anak. Gipaandam niya ang pinakanindot nga biste o gisulob sa iyang anak, nagpaandam siya og kumbira, og unya natulog sila nga malinawon. Nahupay kayo ang anak, sanglit gihimo sa amahan ang tanan nga hamugaway alang kaniya, og busa nakatulog siya og maayo sa unang gabi nga walay pagduha-duha. Apan unya sa sunod buntag, gipatawag sa amahan ang iyang anak, Ali dire tampalasan ka. Unsa may gibuhat nimo? Sa tanan nimong panulundon nga gihatag nako kanimo. Sa una-una ninyo buhaton ba kana sa amahan? Nakita ninyo? Wala na hinumdumi sa Dios. Wala na hinumdumi sa Dios. Sa diha nga gisulti sa Dios nga wala na niya hinumdumi ang atong mga sala, dili siya manglimbong tinuod kini. Kung dili niya hinumduman ang imong mga sala, nganong nabalaka ikaw? Kung gisulti sa Dios nga dili na niya hinumduman ang imong mga sala, nganong dili ka mutuo? Ngano man kana? Busa, pag-abot sa pagtuo, kining pulong sa Dios mao ang imong tuuhan. Kung mituo ikaw sa pulong sa Dios sa imong kasing-kasing, diha lang nakapahulay ang imong kasing-kasing. Kay nahibaluan na nimo nga nasulbad na ang imong mga problema. Gisulti sa Dios nga dili na niya hinumduman ang imong mga sala. Busa, wala na'y problema, dili ba? Busa, unsa man ang gisulti dire sa bersikulo 18. Kaysa diha nga mapasaylo na kini, sa laing mga pulong, sa diha nga napasaylo na ang imong sala, wala na usab kinahanglana
ang halad tungod sa sala. Karon dili na kinahanglan nga maghangyo pa og kapasayloan sa atubangan sa Dios. Mao kana ang buot ipasabot dire sa halad tungod sa sala. Dili na kinahanglan niana tungod kay napasaylo na ang tanan ninyong mga sala. Sa ingon niana, nagpasabot ba nga ang tao nga napasaylo alang sa iyang mga sala og naluwas na dili na makabuhat og mga sala? Makasala sila. Busa, unsa may mahitabuon niya? Adto kita sa unang Juan Kapitulo 1. Unang Juan Kapitulo 1, versikulo 9. Unang Juan Kapitulo 1, versikulo 9. Kon isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan og makatarunganon nga tungod niana mupasaylo siya sa atong mga sala. Og magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Kon kita magaingon nga wala kita makasala, siya atong gipakabakakon o wala kanato ang iyang pulong. Tanawa, kung unsa ang gisulti dire, na dapat kini nga mga pulonga ngadto sa luwas na nga mga tao. Kung nakasala kita, kinahanglan natong isugid ang atong mga sala. Siyempre, kung mugawas ang luha sa atong mga mata, mihilak kita, apan dili na kinahanglan nga muhilak pa og magminatay og maghangyo og kapasayloan. Adunay kalainan taliwala sa pagsugid nga gahilak og pagpangayog kapasayloan alang sa mga sala. Kung isugid lamang ninyo ang inyong mga sala, matinud-anon sa atubangan sa Dios, pasayloon kamo sa Dios, siyempre sa sinugdan, napasaylo na kamo niining mga salaa. Ato kaning tun-an og lakbitan unya. Ato usang tan-awon ang Kapitulo 2, versikulo 1. Minahal kong mga anak, nagasulat ako kaninyo niining mga butanga, aron kamo dili managpakasala. Apan kon may makasala man gayod, kita adunay manlalaban nga mga tubang sa amahan, si Hesukristo ang matarong. Minahal kong mga anak, nagpasabot nga mga taong luwas na. Kini mao ang mga luwas na nga tao. Ingon nga luwas nga tao, sa diha nga basahon nato kining sulata, atong makita nga gihangyo kita kung posible nga dili na makasala pa. Nagasulat ako kaninyo niining mga butanga aron kamo dili man nagpakasala, apan dili posible alang kanato nga dili na makasala. Busa giingong, apan kung may makasala man gayod, kung makasala ang luwas nga tao, kita adunay manlalaban nga mga tubang sa amahan, si Hesukristo ang matarong. Busa bisan karon, ana ang Ginoo sa pinakabalaang dapit nga gahalad og sakripisyo alang sa mga sala nga atong mabuhat human sa kaluwasan. Natanaw na nato kini kaniadto, dili ba? Ana ang Ginoo sa pinakabalaang dapit og ana didto bisan karon. Busa bisan karon nagsulti si Jesus sa atubangan sa Dios alang kanato tungod sa mga sala nga atong nabuhat. Og tungod niana dili na kita maadto sa impierno og dili na kita pagahukman alang ni adtong mga sala. Dili na kita pagahukman sa silot alang sa mga sala nga atong mabuhat human kita maluwas. Bisan pa nabuhi kita nga nagiyahan pinaagi sa Espiritu Santo tungod kay aduna pa kitay kinaiyanhon sa sala sa atong unod, mao nga makabuhat kita og sala. Makabuhat kita og mga sala apan ang Ginoo pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo naghatag og kapasayloan alang ni adtong mga sala usab. Apan bisan pa man kung makasala kita pag-usab, magasamo kanato ang atong konsensya. Apan sanglit nagsulti si Jesus alang kanato, dili na maggiya kanato kadtong mga salaa ngadto sa kalaglagan o paghukom. Adunay lain nga atong atubangon. Ato kita sa unang mga taga-Korinto, Kapitulo 11.
Unang mga taga-Korinto, Kapitulo 11. Unang mga taga-Korinto, Kapitulo 11. Basahon ako gikan sa versikulo 30. Versikulo 30. Mao kana ang hinungdan ngano nga daghan kaninyo mga maluya og mga masakiton og ang uban nga matay. Apan kung tinuod kita nga nakasusi sa atong kaugalingon, kita dili na pagahukman. Hinuon sa diha nga mahukman kita sa Ginoo, kini mao lamay pagpanton kanato aron kita dili pagahukman sa silot kauban sa kalibutan. Tan-awa kung unsa ang giingon dire. Atong naunahon una ang versikulo 32. Giingong sa diha nga mahukman kita sa Ginoo, kini mao lamay pagpanton kanato. Og unya giingong aron kita dili pagahukman sa silot kauban sa kalibutan. Kung pagahukman kita sa silot uban sa kalibutan, maadto kita sa impierno. Mao kana ang paghukom. Apan giingon kini mao lamay pagpanton kanato. Kung nakabuhat og sala ang anak batok sa iyang amahan, sagpaon sa amahan ang anak aron makahibalo siya sa iyang sala. Mao kana ang pagpanton. Ang pagpanton wala nagpasabot nga pagpadala ngadto sa impierno. Apan pisikal kamo nga mag-antos sa ubang paagi. Klaro, kaayo nga gisulti kini, dili ba? Sunod kamo kanako. Aron kita dili pagahukman sa silot kauban sa kalibutan. Sa dihang giingon nga pagahukman sa silot ang kalibutan, nagpasabot kini nga mahukman ang kalibutan ug moadto sa impierno. Mao kana ang tanang mga tawo nga wala naluwas. Apan tungod kay naluwas na kita, dili kita pagahukman sa silot uban sa kalibutan. Apan ang mga sala nga atong nabuhat human kita naluwas, mao ang mga buhat sa unod. Ug busa kinahanglang pantunon ang unod. Unsa man kining pagpanton sa unod? Tan-awa ang versikulo 30. Mao kana ang hinungdan ngano nga daghan kaninyo mga maluya. Sa pisikal, maluya ang tao og mga masakiton. Ako usab adunay pisikal nga sakit ug ang uban na nga matay. Mao kini ang pisikal nga kamatayon. Usa ka butang nga kinahanglan ninyong mahibaluan mao nga sa diha nga bag-o pa natawo ang bata, bag-o pa natawo, sagpaon ba sa inahan ang bata sa pagkalibang sa diaper? Murag wala pa gayud kamo nakapadako og bata. Dili pagapantonon. Og sa atong kinabuhi sa pagtuo usab, ang mga gagmayng bata nga naluwas pa lang dili pagapantonon. Samtang mutubo ang ilang pagtuo og mahimo na silang hamtong, diha na sila pagapantonon. Kini nga pagpanton mao ang timaan sa gugma. Busa ang pagkaluya og masakiton mao ang matang sa pagpanton. Og sa diha nga mamatay ang usa ka tawo, usa-usab kini kamatang sa pagpanton. Hisgutan pa nako kini unya, apan usa-usab kana kamatang sa pagpanton. Kung mabankrupt ang negosyo sa usa ka tawo, kinahanglan niyang hunaw-naon nga naunsa na ang iyang kinabuhi sa tubangan sa Dios. Kung naaksidente ang usa ka tawo, kinahanglan usab siyang maghunahuna. Diha sa dagan sa atong mga kinabuhi sa pagtuo, ang matag dili matahom nga butang nga mahitabo kanato usa ka matang sa pagpanton. Dili ako makapadayon niini sa detalye sa pagkakaron. Apan usahay makasinati kita og mga problema pareha sa pagpanton bisan wala kita nakasala. Aron sa pagbansay og pagpalig-on kanato sa atong Kristohanong kinabuhi. Apan pagapantonon lamang kita og dili kita pagahukman sa silot. Adto kita karon sa unang mga taga-Korinto Kapitulo 5. Unang mga taga-Korinto Kapitulo 5. Unang mga taga-Korinto Kapitulo 5 versikulo 1.
May tinuod nga gikabalita nga adunay pagpakighilawas diha kaninyo. Kanang pakighilawas nga ingon nga wala buhata bisan pa sa mga hintel. Nga mao nga anay tao diha nga nakigpuyo-puyo sa asawa sa iyang amahan. Sa dihang giingon, diha kaninyo, nagpasabot kini nga taliwala sa mga magtutuo diha sa iglesia sa taga-Korinto. Sa diha nga naghisgot ang Biblia bahin sa mga magtutuo sa iglesia sa taga-Korinto, nagpasabot kini sa mga tao nga naluwas na. Taliwala sa mga magtutuo diha sa iglesia sa taga-Korinto, adunay mga tao nga naluwas na apan nagbuhat gihapon sila og pakighilawas. Og unsa nga matang sa pagpakighilawas kini? Sanglit naghisgot kini bahin sa asawa sa amahan sa usa ka tawo. Nagpasabot kini nga iyang ina-ina. Nakigdulog kining tawhana sa iyang ina-ina sa laing mga pulong, aduna siya sexual nga relasyon kaniya. Anaa sa Gresya ang rehiyon sa Korinto. Og sa Gresya, adunay sila gitawag nga mga pangilin. Ang Olympics usab gasugod sa Athens sa Gresya. Sa sinugdan, usa ka pangilin ang Olympics nga gibuhat sa pagtahod sa mga Diyos-Diyos sama kang Jupiter. Sa diha nga gibuhat nila ang mga pangilin nga sama niini, adunay daghang kaayo nga sexual nga pagpuyo-puyo sa bisan kinsa. Kung basahon ninyo ang mga basahon sa karaang kasaysayan, makita ninyo nga giingon nga adunay linibo ka mga lalaki ang gapaabot nga makigdulog sa usa ka bayaran nga babae. Gawas sa mga babaeng bayaran, daghan gayud ang sexual nga pagpuyo-puyo sa bisan kinsa. O giisip kini nga usa ka kalihukan nga magkabahin sa pagsimba sa ilang mga Diyos-Diyos. Wala nila giisip kining sexual nga mga sala, ingon nga mga sala. Bisan sa pagkakaron, ang mga nasod sama sa Japan giunahuna sa mga tao nga maayo lamang nga makabuhat og sexual nga mga kalihukan sa dili pa sila magminyo. Tungod kay mao kana ang sitwasyon niadtong adlaw, wala ganauna ang mga magtotoo sa iglesia sa taga-Korinto niini nga usa ka butang nga angay kabalak-an. Og busa giisip sa usa ka tawo ang iyang ina-ina nga murag iyang asawa. Apan dako kayo kini nga sala. Busa, unsa may nahitabo nining tawhana? Tan-awa ang bersikulo 5. Kining tawhana kinahanglan inyong itugyan ngadto kang Satanas. Gitugyan siya ngadto kang Satanas. Kung gitugyan ngadto kang Satanas ang usa ka lawas nga tao, mamatay siya dayon. Kung mabati sa Dios nga dili na niya kinahanglanon pa ang usa ka tao, pasagdan na niya kanang tawhana. Kung mahimong daotan kaayo ang luwas nga tao, nga wala na niya kinahanglan na pa ang Dios, pasagdan siya sa Dios. Gikan sa takna nga naluwas kita, napailalom kita sa proteksyon sa Dios, napailalom kita sa hingpit nga proteksyon sa Dios. Apan kung dili gayud maminaw ang usa ka tawo ngadto sa Dios og naggiya og daotan nga kinabuhi, mahimong pasagdan na siya sa Dios. Itugyan ka ng tawhana ngadto kang Satanas og mamatay dayon. Ang mga tawo nga wala pa naluwas, dili mamatay sama niana. Apan kung pasagdan na sa Dios ang luwas nga tawo, itugyan ka ng tawhana ngadto kang Satanas og mamatay dayon. Busa kung tan-aw niyo dire giingong, kining tawhana kinahanglan inyong itugyan ngadto kang Satanas alang sa pagkalaglag sa iyang lawas aron ang iyang espiritu maluwas unya sa panahon sa Ginoong Hesus. Mabanhaw ang espiritu niya ng luwas nga tao sa diha nga mobalik pag-usab ang Ginoo. Siyempre, mabanhaw usab ang iyang lawas. Busa, adunay pagpanton nga maggiya bisan ngadto sa kamatayon, apan dili kini silot sa sala. Usa kini ka disiplina sa atubangan sa Dios ang kinabuhi o kamatayon sa unod. Dili usa ka butang nga angay kabalak-an. Busa ang kapasayloan sa atong mga sala og sa atong mga espiritu hingpit og perpekto. Dili kini butang nga kadiyot lamang. Ni mapanunod kini, imposible kana. Kung makasala ang usa ka tawo,
human sa kaluwasan, pagapantonon siya o disiplinahon og mahimo nga magresulta sa kamatayon sa usa ka tawo. Dili kinahanglan magunahuna ang luwas nga tawo nga tungod lamang kay luwas na siya, makabuhat na siya og daghang mga sala kutob sa gusto niya. Dili gayud kini madawat. Adunay usa ka tawo sa Korea nga nagpalisod gayud kaayo kanamo. Gabuhat siya og maayo alang sa iyang kaugalingon. Gisulti niya nga giangkon nato nga sa diha nga naluwas ang usa ka tawo, pwede na nga makabuhat siya og daghang mga sala kutob sa gusto niya. O wala kini sa payan. Kanos aman namo gisulti kana? Imposible kana. Kung gusto ninyong mamatay ang inyong unod, pagbuhat og sala kutob sa gusto ninyo og pagapantunon kamo. Dili gayud kana madawat. Busa, pag-abot sa mga sala nga atong mabuhat human sa kaluwasan, pagapantunon kita og mahimo nga mamatay. Apan ang atong kaluwasan dili mahanaw ni mawala. Imposible kana. Walay paagi nga mawala ang kapasayloan nga atong naangkon. Busa, hingpit ang kaluwasan nga atong naangkon. Usa ka hingpit nga kapasayloan. Dili kini kapasayloan nga mawala o hatag bawi. Karon, atong sumahon ang mga butang nga atong natun-an. Adto kita sa Juan Kapitulo 3, Kapitulo 3, versikulo 6. Kapitulo 3, versikulo 6. Ang gianak sa unod, unod man, og ang gianak sa espiritu, espiritu man. Sa diha nga nataw kita sa unod, mao kana ang atong pagkatawo gikan sa taguangkan sa atong inahan. Ug unya giingong, ang gianak sa espiritu, espiritu man. Mao kini ang mahitabo sa diha nga maamguhan ninyo ang kamatuoran sa Biblia pinaagi sa Espiritu Santo. Mao kana ang pagpakataw pag-usab. Ayaw ikahibulong ang akong pag-ingon kanimo, kinahanglan nga igaanak kamo pag-usab. Ayaw ikahibulong, ayaw isipa nga katingalahan kini. Galingkod kamo diri karon, apan adunay mga tawo sa taliwala kaninyo nga gahuna-huna nga kinahanglan mahitabo ang katingalahan kaayo nga butang sa higayon nga naluwas kamo. Adunay butang nga nagkupot niining mga tawhana. Tungod kini kay gadahom sila sa katingalahang butang nga mahitabo. Katingalahang butang. Tungod kay gisulti sa Biblia nga kinahanglan silang mataw pag-usab, gapaabot sila sa katingalahang pagbati. Sama sa paghuot sa ilang dughan o katingalahang butang nga sama ni ana. Gapaabot sila katingalahan. Mahuna-huna nining mga tawhana nga nakasentro kining mga pulunga kanila. Kining mga tawhana nagapaabot sa katingalahang butang nga mahitabo kanila. Busa giingon dire, ayaw ikahibulong ang akong pag-ingon kanimo, kinahanglan igaanak kamo pag-usab. Ayaw ikahibulong kini. Wala gayo katingalahan bahin niini. Busa unsa ang buti pasabot niini? Tanawa sa versikulo 8. Ang hangin bitaw mohuros man ngadto sa buot niyang padulngan, og mabati mo ang iyang tingog, ngani dili nimo mahibaluan diin siya gikan o asa siya padulong. Maingon usab ni ana ang tanan nga gianak sa Espiritu. Nataw kita pag-usab pinaagi sa Espiritu Santo. Apan unsa man ang Espiritu Santo? Ang Espiritu Santo gitandi diri sama sa hangin. Kung galingkod kamo sa hilom diha sa inyong lawak, madungog ninyo ang paghuros sa hangin. Dili ninyo makita ang hangin.
O wala kamoy idea kung asa gikan ang hangin o asa kini padulong. Madungog lamang ninyo ang tingog niini. Siyempre, kung tanaw ninyo ang mga kahoy o makita sila nga gabawog-bawog sa hangin, makahibalo kamo nga miagi ang hangin. Bisan pa, dili nato makita ang hangin sa atong mga mata o wala kita mahibalo asa gikan o asa kini padulong. Sama sa gisulti dire. Maingon usab ni ana ang tanan nga gianak sa Espiritu. Sa diha nga nataw kamo pag-usab sa Espiritu Santo, makadungog kamo sa usa ka butang sama sa pagkadungog ninyo sa hangin. Apan wala kamoy mabati nga pisikal nga pagbati. O wala kamo mahibalo kung diin kinigikan o asa kinipadulong. Wala kamo mahibalo sa bisan unsa nga misulod sa inyong kasing-kasing. Busa unsa man ang tingog nga inyong nadungog. Mao kini ang mga pulong sa Biblia. Ang mga pulong sa Biblia mao ang tingog sa Espiritu Santo. Tungod kini kay nasulat ang mga pulong sa Biblia pinaagi sa paglamdag nga gikan sa Espiritu Santo. Busa unsa man ang kinahanglan natong buhaton? Kinahanglan makakaplag kita o katagbawan diha sa pulong sa Dios. Samtang gibasa ninyo ang pulong sa Dios kung giingon nga napasaylo na ang inyong mga sala, kinahanglan ninyong dawaton kining mga pulonga kung unsa sila. Mao lamang kana. Karon tan-awa ang bersikulo 14. Og maingon nga ang halas giisa ni Moses dito sa kamingawan, maingon man usab kinahanglan igaisa ang anak sa tao aron ang tanan nga mosalig kaniya makabaton sa kinabuhing dayon. Unsa man ang buot ipasabot niini? Adto kita sa Números kapitulo 21. Números kapitulo 21. Sa daang tugon, kapitulo 21. Números kapitulo 21. Kapitulo 21. Basahon nako gikan sa bersikulo 4. Og mingpanaw sila gikan sa bukid Sahor, sa dalan sa dagat nga mapula, sa paglibot sa yuta sa Edom, og nangaluya ang kalag sa katawhan tungod sa dalan. Og nagsulti ang katawhan batok sa Dios og batok kang Moses. Ngano man nga gipatungas ninyo kami gikan sa Ehipto, aron mga matay kami nining kamingawan. Kay walay tinapay o walay tubig, o ang among kalag giluod nining tinapaya nga hilabihan kagaan. Og ang katawhan gipadad-an ni Jehova og mga bitin nga mapintas, og sila nagpamahit sa katawhan, og nangamatay ang daghan nga katawhan sa Israel. Og ang katawhan miadto kang Moses, og na nag-ingon, nakasala kami tungod kay kami nagsulti bato kang Jehova og bato kanimo. Magampo ka kang Jehova nga kuhaon niya kanamo kining mga bitina. Og si Moses nagampo tungod sa katawhan, og si Jehova miingon kang Moses, magbuhat ka og usa ka bitin nga mapintas og kini ibutang mo sa ibabaw sa usa ka bandila. Og mahitabo nga bisan kinsa nga pahiton sa diha nga mutan-aw niini mabuhi siya. Og si Moses nagbuhat og usa ka bitin nga tumbaga, og gibutang niya sa ibabaw sa bandila. Og mahatabo nga kung adunay bitin nga makapahit sa bisan kang kinsa sa diha nga siya makatan-aw sa bitin nga tumbaga, mabuhi siya. Mihawag ikan sa Ehipto ang mga Israelihanon o gapanaw ngadto sa kamingawan, padulong sa yuta sa Kanaan. Kabatuan kayo ang dalan o wala gayoy makaon. Busa nagreklamo ang mga Israelihanon batok ang Moses o batok sa Dios. Nagreklamo sila, gidala mo ba kami dire aron patyon kami? Sila nagreklamo. Og busa kalit na lang nga nagpadala ang Dios og mapintas nga mga bitin gikan sa mga kasagbutan. Wala gayud kami mahibalo sa insakto kung unsa nga matang sila sa mga bitin. Apan tingali sama sa mga rattlesnake o mga kobra o sama ni ana.
mga bitin nga kobra. Makapatay kini kung mapaakan kamo nila. Nang hawa kining mga bitina gikan sa kasagbutan, nanggawa sila og mipaak sa mga tao, og ang ubang mga tao nangamatay, og ang uban kamatyon na. Og busa naamguhan sa mga Israelihanon nga sayop sila og naghinulsol sila. Miduol kang Moses og naghangyo kaniya sa pagampo ngadto sa Dios alang sa ilang kapasayloan. Busa gisultihan sa Dios si Moses sa pagbuhat og bitin nga tumbaga og ibutang kini sa ibabaw sa usa ka bandila. Gabuhat og bitin si Moses. Akong idrawing kining bitin. Nagbuhat sa diri og bandila. Mao kini ang poste og dire ang bitin. Napikas ang dila sa bitin. Busa gabuhat si Moses og bitin nga tumbaga sama niini og gibutang sa ibabaw sa poste ingon nga bandila. Gisultihan ni Moses ang mga tao nga miingon ang Dios nga ang bisan kinsa nga mutan-aw niya ng bitina mabuhi. Dire ang usa ka tawo. Nagtindog siya dire sa yuta. Og napaakan siya dire. Mitan-aw siya sa bitin og naayo siya. Apan dire adunay laing tao. Og nabagolbol ug wala mituo. Kung mabuhi ako pinagi sa pagtan-aw niya ng bitina, mabuhi ako bisan dili ako mutan-aw. Walay tambal nga motulo gikan sa bitin. Walay kahayag nga mogawas gikan niini. Dili ako mutan-aw. Busa mitan-aw lamang siya sa iyang samad. Og busa namatay siya. Nganong nahitabo kini sa diha nga mitan-aw kining tawhana sa bitin. Walay kahayag nga midan-ag gikan niini. Ni walay tambal nga mitulo gikan sa bitin aron mag-ayo sa iyang samad. Ang Dios mismo misulti nga kung mutan-aw kamo mabuhi kamo. Apan, wala mituo kining tawhana sa gisulti sa Ginoo og namatay. Unsa man pagkabuhi nining tawhana pinagi sa pagtan-aw lang. Wala makahibalo kining tawhana. Wala siya makahibalo unsaon niya pagkabuhi. Wala siya makahibalo unsaon niya pagkaayo. O unsaon niya pagkabuhi, wala gayud siya nahibaluan. Mitan-aw lamang siya tungod kay gisultihan siya sa pagtan-aw og naayo siya. Unsa man ang buti pasabot. Naghulagway kang Hesus kining bitin. Gikuha ni Hesus ang tanan natong mga sala og tungod niya na namatay siya sa krus. Og nagpasundayag sa padulngan sa yawa. Sanglit gikuha niya ang atong mga sala og busa kung mutan-aw kita sa krus mabuhi kita. Busa walay pulos ang pagpaningkamot sa pagpangita kung naunsa kini. Nagtanaw ako sa inyong mga naong samtang gitun-an nato ang Biblia karon. Hilisgutan kini sa kasing-kasing. Ang buhaton lamang nimo mao ang mutanaw kang Hesus. Apan gatanaw kamo sa inyong kaugalingon. Gatanaw kamo sama niini diha sa inyong kasing-kasing. Gadahom kamo sa usa ka butang nga moabot og inyong dawaton. Dili ba? Naminaw kamo nining mensahe sa Biblia kagahapon ug karon, apan samtang naminaw kamo, gapaabot kamo sa kalit nga pagkakurat sa inyong kasing-kasing. Kana nga matang sa tao, mao ang gatanaw sa iyang kaugalingon. Sunod kamo kanako. Tanawa, mao kana ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan. Kinsa man kining kordero sa Dios? Sanglit gisulti kini sa Dios, gikuha ba gayud niya ang mga sala sa kalibutan o wala? Busa nganong gipalisod-lisod man ninyo ang inyong kaugalingon sa pagdala sa inyong kaugalingong mga sala. Karon sunod kamo kanako. Siya sa makausa og sa wala na'y pagsubli, misulod sa balaang dapit, kung dili sa iyang kaugalingong dugo,
nga sa ingon ni ana nagkabot sa katubsanan nga dayon. Gisulti ba sa Biblia nga napasaylo kita sa walay katapusan pinaagi sa dugo ni Hesus o wala? Nagdepende lamang kining tanan sa pulong sa Dios. Tungod kini kay gisulti sa Dios nga napasaylo na kita, gisulti kini sa Dios, busa gipasaylo ka na ba? Karon sunod kamo kanako. Apan siya ginasamaran tungod sa atong kalapasan. Siya napangos tungod sa atong mga kasalanan. Tingali gawnauna ang ubang katigulangan sama niini. Napangos si Hesus alang sa akong binalay. Wala nila giapil ang ilang kaugalingon. Kay tingali, nakasab-an pag-ayo ang binalay sa iyang ugangang babae. Nga nakahuna-huna siya, namatay si Hesus alang sa mga sala sa akong ugangang babae. Gahuna-huna ang mga sama ni ana, o wala nila giapil ang ilang kaugalingon. Pareha ba usab ang imong huna-huna? Basahon nato kini pag-usab. Apan siya ginasamaran tungod sa akong kalapasan. Siya napangos tungod sa akong mga kasalanan. Dili na to makita sa atong pisikal nga mga mata kung naunsa nga nawala kadtong mga salaa. Wala gyud kita kabalo kung giunsa. Apan kay gisulti kini sa pulong sa Dios nga mao kini ang iyang nabuhat, nasulbad lamang ang problema, dili ba? Sunod kamo kanako, gipapas ko ingon sa usa ka mabaga nga panganod. Ang imong mga kalapasan og ingon sa usa ka panganod ang imong mga sala. Bumalik ka kanako, kay gilukat ko na ikaw. Sa niini nga mga pulong nga mituo kita. Mituo kining tawhana sa pulong sa Dios. Mitanaw siya sa krus o gahuna-huna, namatay si Hesus alang sa akong mga sala. Og mao kana. Sa English atong masulti nga the end. Tapos na. Karon adto kita sa Juan kapitulo 3. Juan kapitulo 3, basahon ako gikan sa bersikulo 16. Kay gihigugma gayod sa Dios ang kalibutan, nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Kay gipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan, dili aron ang kalibutan iyang pagahukman sa silot, kundi aron ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Tan-awa kini, sa diha nga miabot si Hesus 2,000 ka tuig na ang milabay, wala siya mianhi aron sa paghukom sa silot sa kalibutan. Sa diha nga moabot si Hesus sa ikaduhang higayon, niya ng panahon na muanhi siya aron sa paghukom. Sa diha nga miabot si Hesus 2,000 ka tuig na ang milabay, mianhi siya aron sa pagluwas. Pagbalik niya, muanhi siya aron sa paghukom. Niadtong wala mituo, busa sanglit wala pa mibalik si Hesus sa ikaduhang higayon, mituo kita sa kaluwasan nga gihimo ni Hesus sa diha nga mianhi siya 2,000 ka tuig na ang milabay. Karon tan-awa ang bersikulo 18. Sunod kamo kanako, ang mosalig kaniya dili pagahukman sa silot. Busa, muadto ba kamo sa impyerno kung dili ka pagahukman sa silot? Muadto ba ka sa langit o sa impyerno? Sigurado ka?
Tinuod ba gyud kini? Tingali naningkamot kamo sa paghimo nini nga dili tinuod. Juan Kapitulo 5. Versikulo 24. Juan Kapitulo 5, versikulo 24. Sapagkat tinuod, magaingon ako kaninyo, nga ang magapatalingog sa akong pulong og magatuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhi nga dayon. Siya dili pagahukman, hinunuan na balhin na siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Tanawa kung unsa ang gisulti dire. Sa diha nga miingon si Jesus, sapagkat tinuod, nagpasabot kini nga gasulti siya sa usa ka butang nga importante kayo. Magaingon ako kaninyo nga ang magapatalinghog sa akong pulong sa nangagi karon og sa atong konferensya, padayon kita nga naminaw sa pulong sa Ginoo og magatuo kaniya nga nagpadala kanako. Kaniya nga nagpadala kanako. Mao kini ang Dios ang usa nga nagpadala kang Hesus. Gipadala sa Dios nga Amahan si Jesus dinhi sa kalibutan aron mamatay sa krus og iula ang iyang dugo. Aron mamatay sa krus og iyang iula ang iyang dugo. Og unya nabanhaw siya gikan sa mga patay sa ikatulo ka adlaw. Adunay ubang mga tawo nga gahunahuna nga utukan kaayo sila. Apan tungod sa ilang pagkautukan, nahimo silang utukan nga mga buang. Ang gisulti nila mao, mituo ako sa Dios. Apan wala ako mituo kang Hesus. Gihunahuna nila nga manggialamon kayo sila. Gisulti nila nga mituo sila sa Dios, apan wala sila mituo kang Hesus. Mga utukan nga mga buang. Padayon nga nagapangita ang makasasala sa Dios. Apan bisan unsaon pa nila pagpangita, dili nila makita ang Dios kay anaa sa langit ang Dios. Og ang tao anaa sa yuta. Unsaon man nga makaplagan ang Dios sa tao. Busa si Jesus mao ang Dios nga miabot aron sa pagpangita sa tao. Dili makaplagan sa tao ang Dios. Ang Dios mismo mao ang nangita sa tao. Busa sa Juan Kapitulo 14, si Jesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay bisan kinsa nga makaadto sa Amahan gawas kon pinaagi kanako. Dili kamo makaadto sa Dios gawas kon pinaagi kang Hesus, ni makakaplag kamo sa Dios. Busa mituo kita sa Dios pinaagi sa pagtan-aw kang Hesus. Sa diha nga mitan-aw kita kang Hesus, atong maamguhan nga mao kini ang dagway sa Dios. Maamguhan nato unsa kadako ang gugma sa Dios. Maamguhan nato nga napasaylo na sa Dios ang atong mga sala. O gibuhat sa Dios ang kalibutan. Nganong nakahibalo kita nga nagalakaw si Jesus sa tubig o gibuhi niya pag-usab ang patay, giayon niya ang masakiton sa pipila lamang ka mga pulong, gimanduan niya ang hangin ug ang balod nga mohunong ug mikalma dayon sila, ug siya mao ang anak sa Dios. Sa diha nga mutan-aw kita kang Hesus, atong makita nga gibuhat sa Dios kining kalibutan, ug pinaagi kang Hesus atong mahibaluan ang tinuod nga Dios. Busa dire giingong nga ang magapatalingog sa akong pulong ug magatuo kaniya nga nagpadala kanako. Tan-awa kung unsa ang gisulti dire. Sa miagi, nakatunan nato nga ang kabubuton sa Amahan mao kadtong mutan-aw kang Hesus makadawat og kinabuhing dayon. Sa diha nga madawat ninyo ang kinabuhing dayon, gabuhat kamo sa kabubuton sa Dios. Unsa man ang gisulti dire nga ang magapatalingog sa akong pulong og magatuo kaniya nga nagpadala kanako makabaton og kinabuhi nga dayon. Unsa ang giingon? Makabaton o kinabuhing dayon.
Usa kini ka maabi-abihon nga balita. Asa pa man nga dapit nga makadungog kita og ingon ni ana kamalipayon masadyaon nga balita nga nagtagbo kanato kadtong magatuo makabaton og kinabuhing dayon. Kung ingon ni ana nakabaton na ako og kinabuhing dayon, mao ka na ang ipasabot niini. Tungod kay mituo ako nga napasaylo na ang akong mga sala. Tungod kay mituo ako nga nabanhaw si Jesus gikan sa mga patay ug anaa karon sa tuong kamot sa Dios. Kadtong magatuo makabaton og kinabuhing dayon. Siya dili pagahukman. Sunod kamo kanako. Hinunuan na balhin na siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Busa nasulat ang inyong ngalan sa basahon sa kinabuhi, dili ba? Sanglit na balhin na kamo gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi, nasulat ang inyong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Dili ba tinuod ka na? Adto kita karon sa Juan Kapitulo 17. Hinumdumi nga dili katingalahan ang pagpakatao pag-usab. Dili katingalahan ang pagdawat o kinabuhing dayon. Usa lamang kini kabahin sa pagbasa sa Biblia. Sunod kamo kanako bersikulo 3, Kapitulo 17, bersikulo 3. Og ang kinabuhing dayon mao kini ang ilang pagpakailakan nimo nga mao ang bugtong tinuod nga Dios og kang Hesukristo nga imong pinadala. Tinuod ba nga nakaila kamo sa Dios o kang Hesus? Mao kini ang kinabuhing dayon. Ang kinabuhing dayon mao kini ang ilang pagpakaila kanimo nga mao ang bugtong tinuod nga Dios o kang Hesukristo nga imong pinadala. Mao kini ang kinabuhing dayon. Nganong lisod man kaayo ang kinabuhing dayon? Mao na kini ang kinabuhi nga dayon, dili ba? Karon adto kita sa mga taga-Efeso Kapitulo 2. Mga taga-Efeso Kapitulo 2. Mga taga-Efeso Kapitulo 2, bersikulo 8. Bersikulo 8. Kay tungod sa grasya, kamo nangaluwas pinaagi sa pagtuo, o kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan, kini hatag sa Dios. Dili tungod sa mga binuhatan, aron walay bisan kinsa nga magapasigarbo. Dili kini pinaagi sa mga binuhatan nga naluwas kita. Wala kita naluwas pinaagi sa atong mga binuhatan. Dili kamo maluwas pinaagi sa pagbuhat og mga maayo. Usa ka gasa ang kaluwasan. Usa kini ka gasa. Kinahanglan ba kamong magbayad alang sa gasa o libre kini? Kung magbayad kamo, dili na kini gasa, dili ba? Madawat ang gasa nga walay bayad. Sanglit gasa ang kaluwasan, madawat kini sa walay bayad. Gadawat ang ubang tao sa bisan unsa nga walay bayad. Malipayon kayo sila nga makakuha og libre. Apan katingalahang isulti. Pag-abot sa pinakadakong gasa sa kalibutan, dili nila kini dawaton. Ang pinakadakong gasa, wala nila kini kinahanglan. Padulong og musangko sila sa impyerno. Apan, sunod kamo kanako, kay tungod sa grasya, kamo nangaluwas, pinaagi sa pagtuo. Sa ingon ni ana,
Unsa man ang buot ipasabot sa pagdawat nining gasaha. Kung tagaan ninyo ang usa ka tawo og pisikal nga butang, ingon nga gasa, ang buhaton lamang nila mao ang pagkabot og pagkuha nini. Apan dili pisikal nga butang ang kaluwasan. Sanglit dili pisikal nga butang ang kaluwasan, unsa man ang buot ipasabot sa pagdawat sa kaluwasan. Usa kini kahilisgutan sa pagtuo. Ang pagtuo mao ang pagdawat. Ang pagtuo mao ang pagdawat sa kaluwasan. Tungod kay giingon nga kinahanglan kamong motuo, ang uban kaninyo galing ko diri nga sama niini. Naningkamot kamo pag-ayo aron motuo. Motuo ako og akong dawaton. Dili kana mao ang pagtuo. Ang pagtuo mao ang pagpahulay o pagpagaan sa imong kasing-kasing. Nga wala kay lain nga gihimo. Mao kini ang pagtugyan sa imong padulngan ngadto sa Dios ug magsalig ka kaniya. Mao na ang pagtuo. Pagsalig lamang sa iyang pulong, mao kana ang pagtuo. Busa kung mituo kamo, nadawat nimo ang kaluwasan ug naluwas ikaw, mao kana ang nahitabo. Magbasa pa kita og usa pa ka bersikulo gikan sa Biblia, mga taga-Roma kapitulo 10 bersikulo 9. Sunod kamo kanako. Kay kon pinaagi sa imong baba, magasugid ikaw nga si Jesus mao ang Ginoo ug magatuo sa sulod sa imong kasing-kasing nga siya gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay, nan maluwas ikaw. Kay ang tao magatuo diha sa iyang kasing-kasing aron mamatarong siya, og siya magasugid pinagi sa iyang baba aron maluwas siya. Medyo katinglahan ang gisulti dire. Una sa tanan, huna-huna kini pag-ayo. Giingong nga siya gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Mituo ba ikaw diha sa imong kasing-kasing nga nabanhaw si Jesus gikan sa mga patay? Unsaon pagkabuhi pag-usab sa patay nga tao? Tingali mituo kamo nga gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta, apan dili kamo makatuo nga nabanhaw siya gikan sa mga patay sa ikatulo ka adlaw. Wala ako'y mahimo niana. Dili kini makatabang. Ngano man kini? Tungod kini kay kung patay paghihapon si Jesus karon, dili siya mahimong imong manluluwas. Sa diha nga namatay siya, nalubong ang imong mga salauban kaniya. Apan kung wala siya nabanhaw gikan sa mga patay, dili siya mahimong imong manluluwas. Dili siya mahimong imong bag-ong kinabuhi. Busa ang kamatuoran nga nabanhaw si Jesus gikan sa mga tao, importante kayo. Importante gayud kaayo kini. Sa Lucas kapitulo 24, mabasa nato nga human nga nabanhaw si Jesus gikan sa mga patay, nagpakita siya sa atubangan sa iyang mga tinun-an. Natingala pag-ayo ang mga tinun-an og tingali nakahuna-huna nga kalag kini. Apan si Jesus miingong, hikapa ang akong tiil ug ang akong mga kamot. Hikapa ang akong kilid ug hikapa ang mga samad gikan sa mga lansang. Samtang gisulti niya kini, miingon usab siya, ang espiritu walay unod ug mga bukog. Ang nabanhaw nga lawas adunay unod ug bukog.
apan dili gihapon makatuo ang mga tinun-an nga kini mao siya. Busa miingong, aduna ba kamoy makaon? Busa gidad-an nila siya og sinugba nga isda og gikuha niya kini og mikaon. Busa iyang gipasundayag sa klaro kanila nga nabanhaw gayud siya gikan sa mga patay. Og unya mikayab siya ngadto sa langit gikan sa bungtod sa olibo. Sanglit buhi si Jesus, siya mao ang atong manluluwas. Ang usa nga nagluwas kanato, siya mao ang manluluwas sa atong mga kinabuhi. Apan giingon dire, kay kon pinaagi sa imong baba, magasugid ikaw nga si Jesus mao ang Ginoo. Nagpasabot ang Ginoo nga manluluwas. Ang usa nga nagluwas kanako og magatuo sa sulod sa imong kasing-kasing nga siya gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Nan, maluwas ikaw, sunod kamo kanako. Kay ang tao magatuo diha sa iyang kasing-kasing. Aron mamatarong siya. Og siya magasugid pinaagi sa iyang baba aron maluwas siya. Giingon nga kinahanglan kitang magasugid pinaagi sa baba, dili ba? Ang atong igasugid diri mao nga ang Ginoo mao ang akong manluluwas. Namatay ang Ginoo alang kanako. Nabuhi karon ang Ginoo og siya mao ang akong manluluwas. Kung igasugid ninyo kini, ingon nga maggiya kini ngadto sa kaluwasan. Mahimo ba nga iyuko ninyo karon ang inyong mga ulo? Kung samtang miapil kamo nining maong komperensya og naminaw sa pulong sa Dios, naangkon gayud ninyo ang kapasayloan diha sa inyong kasing-kasing. Kung mituo gayud kamo diha sa inyong kasing-kasing nga si Jesus mao ang Ginoo sa inyong kinabuhi, giingon nga kinahanglan ninyong isugid kini uban sa inyong baba. Dili nga naluwas kamo sa higayon nga gasugid kamo niini kung wala kamoy pagduha-duha gayud nga namatarong na kamo sa atubangan sa Dios og nga napasaylo na kamo og kung mituo kamo uban sa kasiguraduhan nga hingpit nga gitabunan sa Dios ang inyong mga sala o gipapas na sila sa Dios og nagtuo nga naluwas na ikaw. Palihog ipataas ang imong tuong kamot karon. Magaampo kita. Bala ang Ginoo, nagapasalamat gayud kami kanimo. Nining taknaa, mituo kami nga ikaw mao ang among manluluwas, nga ikaw nagluwas kanamo og ikaw nagapasaylo sa among mga sala og nga ikaw gaula sa imong dugo alang sa among mga sala. Og sa paagi sa pagsugid nining maong pagtuo, daghan ang gapataas karon sa ilang mga kamot og na nagtindog sa atubangan sa daghang mga saksi. Nakahibalo kami nga nakapahimuot gayud kini kanimo og nagakalipay ikaw sa usa ka karnero nga nawala og nahikaplagan kaysa 99. Og niining takna nagakalipay gayud ikaw pag-ayo. Sa diha nga maghunahuna kami kung giunsa nimo pagkalipay karon sama-samahan nga nalipay sa pagsugat sa iyang anak nga mausikon. Nagapasalamat gayud kami kanimo kung nabuhi kami nining kalibutana og namatay nga wala makahibalo nining katingalahang kamatuoran, kining kahibulungang kamatuoran, napalad na unta kami nga magalakaw padulong sa impierno. Apan, gihatagan nimo kami nining maong kahigayunan og nabatunan namo ang imong pulong. Gisulti sa Biblia nga mga Dios kadtong mga gisultihan sa pulong sa Dios. Og sa diha nga naangkon namo ang pulong sa Dios, miabot kanamo usab ang Espiritu Santo og nahimo kami nga mga anak sa Dios. Ginoo, sa diha nga maghunahuna kami nga mao kini ang takna sa diha nga
Daghang nang hisalaag nga mga anak ang nahibalik sa ilang amahan. Mapasalamaton gayud kami kanimo. Gikan karon, imuha na kining mga tawhana. Nagampo kami nga magbantay ikaw kanila og protektahan sila, og nakahibalo kami nga maggiya ikaw kanila aron dili sila mahulog sa mga tentasyon og sa mga pagsulay sa yawa. Ginoo, nagampo kami nga giyahan nimo sila aron mabuhi sila nga gasunod sa imong pulong. O gaampo kami nga tudluan nimo sila pinaagi sa imong pulong aron makasabot sila kung unsa nga matang sa pagkinabuhi nga ilang pagasundon ingon nga imong mga anak o mga Kristohanon ug unsa ang maayong kinaya. Nagaampo usab kami nga panalanginan nimo sila aron mabuhi sila nga mga matahom sa imong mga mata hangtod sa imong pagbalik. Nakahibalo kami nga adunay ubang mga tao dire nga wala pa gayud nakaamgo sa kamatuoran sa maayong balita o wala pa nakaamgo sa tinuod nga kaluwasan sa maayong balita. Bisan pa nga nabatunan nila kining oportunidad sa pagpaminaw sa imong mga pulong o nagtuon sa imong mga pulong sulod niining pipila ka mga adlaw sa among konferensya. Ginoo, nagampo kami nga maluoy ikaw kanila ug mag-abli sa ilang mga kasing-kasing ug magpukaw kanila aron ilang makita kung unsa ang imong gihimo alang kanila. Og mabatunan nila kini uban sa putli ug mapainubsanon nga kasing-kasing. Gitugyan namo ang among nahibilin nga mga panahon sa imong gamhanan nga mga kamot. Nagampo kami pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.